Hello mga ka-listeners, good evening. So, karon ka mga ka-listeners, mag-upload ka sa part 8 sa Happy Ducky Duck. Kung sa dili pa magbasa ko dayon sa inyong mga comment no para tamalangan kay ang cellphone langasan. Ang una nga ka-listeners si Gisa Anura. Thank you Sir John sa upload. Nagalangas lagi. Ako gini problema ni cellphone na ka-listeners kay kalabad sa kita ni labad kasi lami balibag. Pero saon na lang ibalibag ni. Ako kay nag-remembrance ba. Buong tahon na lang. As petang sa lokalisyon sa kay Galangas. Ang yung comment, asa naman to? Si Gisa Anoram to. Ala, Gisa Anora. Thank you Sir John sa upload. Nakakita ko sa salida. Lahi man ang story. Oy, mas excited pa ko sa drama. Nabitaw nun, doon ay kalahian yun ang salida sa Happy Ducky Duck no, sa drama. Ang drama, ma-imagine mo ang kung ano, isina na murag lahi sa salida no. Diferensya gid siya no. Kay isod pud mo ang salida kay kung imong ibase sa drama, maglisod yun sila kay kuan man gud kinahanglan gitug cinematic nga mga editing ba kanang expert sa pag-edit bitaw nga ang itik makapangulat ta gid mga rati ang itik ba lisod kay no dako kay na og dako kay trabaho na no kung i-apply ang itik ba nga i-edited bitaw nga kay ang itik mo bida so sa salida og imo din ang tinud-on dako kay kalangan kay ang itik action man mga rati man una nga gilahi na lang ang salida mga ka-listeners no wala Gisa no nakabantay po si Gisa de sa kalahian nya ang kuy nawa na sa comment sinsya kay mga ka-listeners kay langasan kay cellphone dira si Ariel Pasyul hello boss asa naman ang episode to ani nindot ni action drama boss sa maniglahing dala no na-upload na tong part 2 no sa aning maniglahing dalan ganinang buntag gabi iram to pero nabuntagan yun nya si Annalyn Samson na ibag kulbaan lagi ko ani nga drama dol kulbaan ko ni drama dol pero thanks kayo idol sorry dai kayo sa idol sa mga nangagi nga mga drama wala ko comment idol busy man gud kayo sa work idol sorry kayo pero wala ko naga-skip sa imong vlog sorry okay na Annalyn Samson no may problema no og dili ka maka-comment kay balo ko busy man mo sa inyong trabaho no kaya kung makalugar mo mga kalisinas no alam nyo pugsa labi na trabaho mo no kay isud po lahi bang mga amon nyo diha kay dili mga Bisaya no sig ako na no hinungdan ani tungod sa itong mga drama ba makasab-an mo kay nabisi mo sa iyong cellphone ba paminaw na lang mo mga kalisinas no labi na og nagtrabaho mo anya na lang bakante yung oras ana mo comment no ay lang iamong inyong trabaho kay delikado sa lahi inyong mga amo diyan no kay dili pa mga Pilipino salamat Annalyn Samson nya si Jubin Sumipo Jr. kini mo istorya nga trail kayo lod salamat sa pag-upload okay ra kayo bisan daan na lods kay wala pa man pud ko makapamati nining maong sugilanon kay sa Manila na kong gapuyo thanks kayo lods sa pa yan no Jubin Sumipo Jr. salamat sa imong pagpaminaw nya si Nico salamat kay sir way sa pa yan no Nico si Rocky Vlog minaw sab kulods bisan unsa nga drama basta drama alert kay kuan na salamat kay Rocky Vlog sa imong pag-atang sa mga drama nya si Pakatang Kuya Jankit ako na ya pwede i-upload nimo tanan kay gusto ko mahibalo sa hustisya
Shout out from Surigao City. Please umpayan na. Naminaw siya sa Happy Ducky Duck, no? Sumaw na nino ang part 8 pakatang, no? Salamat sa imong pagpaabot ug paminaw ning drama, no? Aning Happy Ducky Duck. Nga si Galangas. Okay, Galangas na sad. Asal at napapit. Muna ni ron. Si Maricel Arawiran, thank you idol sa bagong drama. Agad, salamat po ni Maricel Arawiran. Si Kit P. Garcia, salamat kay Lods na napod pag-uwi. Sabi yan, Kit P. Garcia, salamat po sa kanunay pagpaminaw. Si Jonathan sa Tinyaman, o episode boss. Okay na, tinag-as mo na itong drama. No? Mabitin lagi po mo kay trailing man. No? Sige tinag-as. Mabitin lagi po mo kay trailing mo ang mga isina. Aning managlahing dalan. No? Salamat Jonathan sa Tinyaman. No? Si Linbers, may sunod na ganahan kay ko anak kuya. Salamat kay Linbers, no, si mong pagpaminaw sa managlahing dalan. Kung si Jing ay salamat na jud ang dugay na kung gipaabot, no, sa Happy Ducky Duck. Salamat Jing, no. Si Carmela Binaraw kani wala ay paminawon kay nadayon sumpay. Salamat Lord, si God bless you lagi. Salamat po nimo Carmela Binaraw. Si Badiday, nice kayo nga drama loads, action food. Action na food. Maong yun. Hindot nyo kay baka kulba-kulbaan po kakitrilling kayo. Salamat Badiday. Si IDKX HXNX ni Suda ni Yahakin puro man litra. Nawa na noon kay galangas ang cellphone. Ang comment na lang kung pasama no kay murag puro to litra no. Sa naman to galangas pag cellphone lagi mo na problema mga kalisis no di nanta maglana na kalisis so nyara ni kuman sa drama pamunawan nyo ang part 8 sa Happy Ducky Duck. Wa mo hunong ang mga tao sa pagpangita sa itik nga si Happy. Usa na sa labing kugihan nga nangita sa itik mao siguro nga wa gyud batiag kaluya. Mao nga usa ka higayon niya na kalit nga nagaguliyang ang tanan sa dihang may mipatimaw nga itik nga adunay lain-laing kulor ang balahibo. Og mao na ilang hibawan nga sa unahan nadakpan ni Guryo ang maong gituan lang si Happy. Sa pagkahibaw nila ni Andot, giadto nila si Guryo sa ilaha apan wa kini nila hiabti sanglit ang tiguang nagdali man nga madto sa bahay ni Bibot aron adto niya kini iuli. Kay galaan ni ang sumpay natong sugilanon, Happy Ducky Duck. Maapsan pa ka ito na mobil sa si Neguryo? So ilang apas ninyo dito. Basi na maapsan ninyo. Tanaklay, ato apasos Neguryo. Kay basinog maapsan pa na to siya. Sigurado ka, Noy? Nga mao ginaiti ka? Ulang ginasya, sir. Di nyo ko masipya, tala. Oh, ka-cute. Mistisuhon man din yung itika. Uha. Oh, laki man din siya. Mistisuhon, sir. Oh. Iwat ni mo, hala. Nagkagay salamat, Gregorio. Kay mao magikaning itika, makadawat kagig cash nga premyo, gikan ako. Pila ganito, sir, hala. 100,000 pesos. Hala. Ako din ihatag nimo karon gid ang adlaw. Patilan, kalamihan na, sir. Lamig kayo. Pabuta ko din, oy. Kay magkuha ko kwarta, ha? Pabuta ko. Hindi man lasa. Wala kita esperansa itong itika, Dot. Nasiguro na yun ninyo nga ang nakita ni Goryo mao si Happy? O pa ka siguro, Chok. Matod ni Bila, murag maokno tong itika. O, nakasiguro sa Sibila nga mao gyud tong itika. Wa mo siya moingon nga sigurado, pero mura lang. Eh, lain-lain mo kuno og kulor tong itika nga nadakpan ni Neguryo. Sa laktod, wa gyud siguro kay mura man lang kaha. O sakto ka, Chok. Ang maayo ini no, kinahanglan kita mao'y makakita sa itik kung mao pa gyud ng itika ang nakita ni Goryo. Sakto si Sir Bindot. Kinala makakita kita si itik. Dito. Kinahanglan nga makakita tagtao nga masugo klay. Bisag picturean lang ko ng itik aron masiguro na to kung si Happy bagyo tong ilang nakitaan. Ha? Aki may tagtawag ka sa ligan, Dot, ha? Kinalang doon tayo makaspy
Ano may bawa na to kung unsa gid ang tinuod. Huwag masugot si tatay, nay. Di kasukan hinuon kong akong giingnan nga iuli nga ang itik nila ni Andot. Unsa may iyang katarungan nga di man ni ay uli nila ni Andot ang itik? Matud niya ang itik iya kuno ni Bibot lagi. Kaya bagbayag yun inintawhanaw eh. Kano sa man makabaton og itik sa bibot nga nahibaw man ang tanan nga kadtong itik sila gyud Andot mo'y tag-iya. Mabiti akong giingon, nay. Huwag man ko siya maminaw na ako. Naluoy gani ko nilang Andot ka nagdali og anhi dinhi aron ila untang istoryahan si tatay. Ang saan nga misirit man lang sa duglakaw si tatay. Ay, kaway ka laki gyud intawhana. Wa gyud siya ay kaingog. Nana. Wa gyud palibak ang tonto ay. Abiyang bila. Kinsi ang dagway. Para ni ninyo. Miapit ko ito sa merkado aron doon na mo'y mada ining Antonius Valencia. Kadaghan ko na, tay. Ay, ko, siyempre. Nagkakwarta man ko, hala. O niyaw, abiyang, o, imuha siya ning baon, o. Para inyo magasto, hala. Di ko mo dawat ana. Ha? Di ka mo dawat ini, hala. Kwarta mo ni. 30,000 si abiyang para inyo magasto. Di ko mo dawat ana kay kahibaw ko. Kundi gikan ang kwartaha. Gikan ang bibot. Uy, katuntugon ni mo. Abi kay gikang bibot ang kwarta, di ka mo dawat. Di mo dawat doon. Di gyud Goryo. Kawa ko mahangol og 30,000. Bisag usapan na ka milyon, di gyud ko mo dawat ni ana. Unsa ba imong hinanggaw katarungan, hala? Di ko mo dawat og kwarta nga gikan sa tikasan. Usa tikasan. Tikasan gud. Wa kang kailang tikasan Goryo. Oh, una-una ana ha. Kasan. Kadtong itik nga imong nadakpan, di gyud to iya ni bibot. Kang Andot to. Unya nganong to aman nimo ihatag niya? Ika na unsa ba ka, oy? Huna-huna, asam na abiyang. Ang kanyag lang Andot, 50,000 ra. O niya ang kambibot, usa kagatos kalibo. Niya, asa marong ka na? Asa marong ka na? Kung gamito ni imong kartiyo, at yung ka mapabos na ko, nasayop niya na. Hala, Unya kay kang bibot na itong itik ka. iya, Kinsay nagingon? siya. Mao na diha. Midawat kang kwarta gikas bakakon ng mga tao og tikasan. Hilom niya abiyang, oy! Hala, huwag kay katarungan nga muhingaan kag bakakon o tikasan ni Bibot. Kay si Sir Bibot mo'y nagsuldes tinuod nga gatong itik, iya hato, hala. Ayaw na lang tagoryo. Kagipamuong muna. Oh, Nga adto yung kamo pabor sa dako og tanyag bisag di pa siya ang tinud-an ang tag-iyas butang. wa ko mo ingon, anak, si kay gini mo. Kapag upan nimong lisulti. Nagtuo ko nga si Bibot yun ang tag-iya. Kay gawas nga tag-iyas niya, dako kay ang premyo kumparas kang Andot. Helom dia goryo oy. Kamay, Bakakon ka. Nagparehas lang mong bibot. Ikaw kamay, Basta kay ako di ko mudawat ang kwarta ha. kakamay gini mo. Zaman. Ako di ka mo dawat, hala. Ano na ko nihatag ni Bila? O Bila, o dawatan ni. Ikaw lang kupot ining kwarta, 30,000 ni siya. Di ko, tay, uy. Nga, di ba siya ka mo dawat? Di ko madawat, anak, tay. Kay sakto si nanay, nga di taangay mo dawat og kwarta nga gikan sa mga taong tikasan. Mao. Mga buang man siguro mo. Nala, ay mo panawat. Kamu pa'y hatagan, kamu pa'y mabaliban. Bahala mo niya! Anya, unsa man? Sigurado gyud ka nga mao na gyud ang itika? Mauna gini siya, Bren. Nahinumdum na ko. Nga mauna itika ang yatiman kaniadto ni Andot sa dinhi pa siya. Kun mao, unsa pa imong ipaabot? Ang libreto na lang. Nagpasugo na ko mga tao aron mo'y mulihok sa pagkuha sa libreto nga tuan ni Andot. Anya, unsa ba imong nahuna-una ang paagi sa pagbawi atong libreto ha? Akong gimanduan ang ako mga tao nga dakpo nila si Boy Kidhat. Ug hagdo na ko sila si Andot nga kung di nila iuli ang libreto, doon lagi niya mahitabo nga di maayo sa ilang mga taong sinugo. Mag-amping ba yung kas imong mga plano, Bibot? Kanay paon ako. Doon na ba yung ikasukol sila si Andot nimo? Aw, makasukol pa sila nako karon. Pero sa higayon, nga mahibaw-an na nako ang tanang sikreto ini itika, magbantay sila nako. Di gid sila magmahay sa akong kamaldito. May dautan kang buhato nila, Bibot? Oh, maldito mako. Makita oran yan nimo, Bren. Sa musunod nga mga adlaw kun unsay akong buhaton ngadto nila.
nagpanagana ra ba ko nga ato ning himuon, Clay? Kay basinog, malain as bilang ato siyang hatagag kwarta. Ay, una rin ni mo dito nga malain. Malipas bilaan na, kung nato yung hatag pabaon nga kwarta. Aron doon na sila magastos lang pagbakasyon. Ay, ang ako ba, basinog, malain unya ang iyang pagsabot. Abi pa lang unya, ato siyang gihaylo kwarta. Eh, Lodot. Mga matigi pa nga yung pabor niya. Ay, kay ba, biyak ang bilak, Clay, nga di na siya ganahan og magatag-hatag ta. Eh, kan mawa kang mahata ka na. Ako'y dunol ana. Mas may pa siguro kay mas isog-isog bang yung kakinako, ginay mo, Bebe. kumo. Lapos ni Lublak. Ay, ako rin hatag na niya. Ako rin hatag. Dala. Yut, kinit lang. Siniguryo man ang napaingon niya ni? Uy, bitaw da. Naliog. May noon, Clay. Kaya ato siyang pangutanon, bay sa itik. Naray, klaro kayo. Klaro kayong liog eh. Pabuto na to siya dinis. Landong dot, dili dot. Kalma lang ha, kaya mo bang kumo, nagaswas na. Ah, Tama, liog dito mong ko ni. Sige. Nay, Kuryo! Nay, may hapon na, Nay. O, andot! Ako di, di ko sang pito ni mo. O, paglay! Diri. Malalagi. Ay, lang angal. Ikaw na, tinarong niya ako. Asam ka paingon, ha? Asam ka paingon? Doon ako yan doon. Doon ang inyong utang na ko. Wapa biya mo kaimpas na ko, ha? Ay, kagulan na mong utang, Nay Kuryo. Kaya hatagan ka na mong kwarta. Ay naman ang kwarta nga inyong ihatag na ko. Nay Kuryo, doon na lang may hangyon ni mo. Kay daghan magid ang nag-ingon nga ikaw mong kunoy nakakita sa itik. Doon ang bibot ang itik ako gyatag. Giuli na ko tinuod niya tigiya. Ikaw ba? Ay, alam ka, di tinarong niya ako. Di dinautan, ha? Di ko niyo. Kami tinuod, kami tunod anong tag-iya to. Dili is bibot. Ay, unsa ba inyong prueba nga kami yung tag-iya to? Ang prueba, no, kami rin mga gwapo, ha? Kay kami rin mga gwapo. Ay, hindi ko kasulting tanong. Buhay ko! Claim. Sulti. Tukod ka balik kumanin mo sulti. Sulti. Wa. Ayaw kong tinuntuhin niya paklay, ha? Respetuhin niya ako kay maguwang pagunin mo. O lagi, maguwang. Pre ba? Maibot na ruli ular. Ay! Pre ba ang nagkagwapo na eh? Di man to. Mudulo mga batik na akong itong itika. Dari. Kuan, Nay Kuryo. Kuan, hangyoon lang hinoon ka na mo, be. Noy. Tuwa naman ka itong itikan bibot. Okay lang yan na. Pero kung mahimo, Noy, sugoon lang ka na mo. Unya, amo kasulan. Unsa may inyong isugod ako. Muhangyo mi, Noy, ha? Nga, picturean ni mo ang itik nga imong gihatag ni bibot. Para unsaon man. Para lumanan na mo, Noy. Unya, hatagan lang sa ka na mo, palipay. Hatagan ka na mo, Gismel. Okay ra ka na. Nya, wa man ko'y kamera. Awa na kay cellphone nga doon ay kamera. Wow, wa ko ba ana. Di man ko kayo ba mo gamit ana mga gaskets karon. Si gaskets. Gaskets, ha? Di na gaskets. Gadget na siya, gadget. Padihan na lang. Sige, wala problema, Noy Kuryo. Naay akong cellphone, ako lang nang ipagamit nimo. Nya, tudloan ta ka kung unsaon ni siya ron imong kahulagwayan ang dagway sa itik. Hain mang dismail. Ako ni sulti. Nagtingog. Maibot din Ini, ako. inibalik na ni mo, Noy. Sadya magkakuha ka ng picture sa itik, amo di kang hatagag, Jismil, ha? Okay ka na, ha? Buhay na kung musulti ako. Di suray ni. Di ko musugot, ana. Hatagan man ko ninyo. Utang-utangon man, tagan ko niyo anang utang-utang. Gusto ko mahatag mo una na ko. Gusto ko, Jismil, dayon. Diri, ako na may musulti. Ha? Panigiruay kaya kayo ng imo, Negoryo? Ha? Naboyan. Ikaw na dako na kong alkansin ninyo. Clay. Surat. Ambil na tong kwarta nga kung gihatag ni mo, be. Ato nang ihatag ang Gismel ni Guryo. Dara do tay. Siwil na daan. Dara, ni Guryo, ha? Siguro abay agin ha? Nga mapicturan yun ni mo ang itik. Moro ginay pabor nga mong pangayoon ni mo na. Sige. Pero ano pagsabang bibot ha? Nga may hangyo mo na ko, hala. O di lagi, Noy. Sikreto na nato. Ay, bueno, sige. Ako na buhaton. Pero tudluyo na ako niyo saan siya paggamit ang cellphone. Aron makapahulagway ko sa itik. Magkahulagway ko sa itik. Sige, Noy. Tudluan ta ka. Inunaan ni.
Way kadlo kami sugo og mga tao si Bibot aron sulngon ang bahay nila ni Andot. Samaran ang gwardiya og gidagit nila ang gitawag og buwig kidhat. Way nahimo si Andot gawas sa pag-uli na lang sa librito kay isog man kayo ang nauna sa iyang mga bahat. Talisurag ng demonyo na itong kunta doon, sa? Sa, mura mag-hari-haris mga panuwes bibot, sa? Ay, sige lang, Clay, sige lang. Okay. Di taangay mo balaka na kay gapon na siya makaluping nimo. Wow, ginga na, dot. Kini akong dagway, santusun taon kayo ni. Mabitaw na ako buot pasabot, Clay. Ah. Kanang mga demonyo, mahadlok na mga santuson. Okay, Dot. Kung ako kini ba santos, Dot, ang ngayon kayo ni akong pangan nga, dangpan sang manag kinahanglan. Labi nag, gut mo na sila? Sang pito na ako pangan nga, san paklay, pakanon mo kami. Angayan to. Bisa gubaron pa yung pangan sa English. Angayan kayo. Sa hubad. Ha? Sa paghubad sa kong pangan, Dot. Wah, Sinpax Clay. Ay, binuang mo na iwan, ha? Ay! Bitaw, Clay. May na imong gyud na kay nagpakatawa ka na ko ba? Uy, Ang tinud-an na gyud naguol mo kung nagunahuna ni Boy Kidhat kay wa gyud mo tuman sa bibot siyang saad nga iyang buhian sa boy. kuanggol kinis bibot, Dot. Ang mayo to tawa na, unahan na gyud na to. Sa mo, Clay? Sa unan. Unag lutang ba? Kumo na, Nasaan na yung hindi kumo? ko ni gamiton. Lutang Clay, gamiton. sa tinud-aray lang, Clay, no? Naglibog ko kung sa itong buhaton kay bigara na nagmayos bibot karon. Ilabi na nga tuwa na niyang librito. Ako ko mag-uol nga tuwan na niyang librito, Dot. Hmm. Ang akong kikagulan, tuwan na niyang itik. Di pa kay ko kumbinsido kung katong itik nga tuwa niya. Mao ba gyud to sa Happy? Gawas kung makakita na gyud nga si Happy gyud tong tuwa niya. Oo niya, saan lang nadto, Dot. Nga paminan ako, nasakpan ko ito ni Goryo, siyang diskarte dito ni Bibot. Mao lagi. Mas mayo pa nga tuon na nato si Negoryo karon. Aron atong yung istorya ba? Mas may pa. Para may bawa na to, kung sa kinetabo siyang diskarte. O sa mamong orasa mo lang ka, ugma. Alas 5 sa kaadlawon, tay. Biyaan niya gina ko ninyo din eh. Tay, mo bakasyon rami. Kung gusto ka nga muupan, pwede ka nga makuyog na muugma. Kitang tulo mo ay mo bakasyon. Mag-usaman ko dito. Hala, Muupahan ka na mo, or makapahuhay sab ka. Ug mahilayo kas kasamok din hi. naguol ko. Kay, Huwag ko kauyon sa inyong desisyon sa imong inahan. Dapat ako inyong paminahon kay ako may amahan din eh. ay Hala. tay, wa na'y panahon aron maglantugi tabahin ana. Mabitaw mo bakasyon ta, aron matunhay pagbalik ang atong huna-huna. Mga kakapoy lang na tay, kay daghan kay naghasol karon sa atong huna-huna ini dapita oy. Oo, sigurado ka. Nga kung maabot ka dito, mausap ang inyong una-una o maminaw naman ako. Hala. Tay, ang pag-adto ta didto, di lang kay amo rang huna-huna ang angay mausab, hastak ka. Ang mahuwasan kas mga kakapoy ining lugara. Kapoy. Kamu rin nag-iyong gikapoy ko. Ay kung iangin sa iyong mga kabuang. Hala. Hangtod ba ining mga gutlo atay nga mulakaw nami di gihapon ta magkasinabtanay sa mga maayong butang, ha? Wa man ta tay angay lalisan kung subayon lang gid nato ang husto. Ang pagsinabtanay ragi kuwang nato tay. Kay wa mo ipagsabot. Kay ang inyong pagtuo, kamo rin may pirming gusto. Na, Hala. di na lang ta maglantugi pa na tayo. Ay, lisod kay nga magtuyok-tuyok lang atong istorya sa way kapaingnan. Husto na, husto na. Husto na, kapoy na kaayo. Oo, sige. Magbe. Oh, Ay, hala, sila si Andot. hala. Dayon mo, Andot, paklay. Dali. Inyong tanan! Dali yaw! Nadya, may gabi niyo! Lingkod, may gabi. Lingkod mo, Andot, paklay. May gabi Negoryo. Kamay ato ninyo, magulanon na ba ko? Hala. Ni Ami noy kay nagpaluwap niya atong among ipamalihog na mo nimo. Ako na himo ato. Kay naibawaan ni Bibot ng cellphone, gikan nimo. Mo ba noy? Sa sunod, siguruhan ninyo nga manugo mo na ako nga di mahibawaan ang inyong cellphone ni Bibot. Sagdi lang noy, wa tay mahimo kung nahibaw-an ta ni Bibot pero asa mo ron ang cellphone? Tuwali wala niya iuli. Kay naibawaan niya nga inyo kong isugo. Ug tungod sa iyong pagsugo, hapit ko magkasabi ni Sir Bibot. Mo ba? Diri na? Ay! Oh, Diri na, kay. Ay, kabala ka, makadawat kag 10 milyones, di ka na mo. Pila. 10 milyones! 10 milyon. Oh, 10 milyones. Papuso ita. 10 milyones. 10 milyones, 10 milyones. Ay!
Sige, sige. Pero sa sunod, di na ko masugot na inyo kusugoon, ha? Okay na sad ni Goryo. Anay ko. Pasensya na kayo nga nakahasol minimo ha. Eh, Di na sa ito na mo usbon. Kay nahadlok niya nga ba sinog. Lain niya natuk sabot ni Bibot nga mong pamalihog ni mo ba? Bitaw, Noy. Sige lang. Dosyo ko Hindi na. pa ko naman tagaan may kong bilwaho, Noy. Ay, niya. Wa, may dautang tumong among pagkuha lang sa hulagway sa itik. Kaya may katungod na sa miya itong itik ka. Mong gusto na mong kuhaon ang hulagway. Sama niya. Inyong bawion ang inyong gihatag na ako. Ayaw ni. Wa may plano nga amo tong bawion. Wato palipay lang to namo nimo. Tod, ugma naman dayon mo biyahe Bill, no? Oo, Andot. Alas 5 sa kaadlaw namin mugikan din ni. Ihatod ta mo, Bill. Ay, ayaw na lang, Clay, uy. Ayaw na lang. Salamat na lang kaayo ninyo. Alam ko kay kog na mobile. Ito. Andam kayo may nga mutabang ninyo. Wala na kaso, Andot. Na may dagang tricycle nga mo paingon nga tos pantalan. Doon man sa kaayo na. Ay nung pagkuna-una pa, ana. Ang importante nga sa among pagbiya unta din ni. Mag-amping mo kanunay sa inyong kaugalingon. Daghan kay salamat, Bill. O kamusta po niya ni nang abyang pag-amping mo kanunay? Daghang kinunto ni ana librituha bibot. Ang iti, kinahalang kaslon una aron makahimo siya daghang mga bulawan. Kami daw ha? May mga tugon din kinahanglan nga sundon gyud ning mga reglamento ha. Ay, abi ni mo no. Reglamento. Ambot unsa nang punga. Nagduda gyud ko nga pulos gid binuang. Ato nang suwayan kun mo salir ba? Unyag mo salir. Ato lagoy pagkasal. Oh, ikaw. Narago na nimo. Pero ang pangutana, naabay magustuhan anang itika. Reglamento man na. Sabot. Baka dili tapan ang kaglitok dada. Wak sabot ana. Narabay imong gibasa diha nga ang timailahan ko no nga may magustuhan ka ng itika, musayaw-sayaw ug mubirig-birig siya sa bayi nga itik. Mangitaw na tawag iparis ini. Atong obserbahan kung doon na ba siya magustuhan. Oh, namay daghang bayi. Itupo na siya dito. Karon, ako na itipon sa mga babaeng itik. Talahon tawag ba siya mauyunan. Ay, basilan kahasol ba ana bibuto eh. Ang sinugdan na naman ang kahasol. Binuang paminahon pero awan saon taman. Nga mo ba yung proseso? Oh, nahala. Kung mulampos o niya ta ini, Bren, jackpot kita. Di kita magmahayo niya ini. Dot, ngano'y hinuktok bang gadya? Nalang ko'y ginunak lay. Kagwapo, ka doon, naangayan kay kabang hinuktok, oh. Ay! Nagol ka? Kayo na dala sa bilya? Si Bilya Costa. Dila ba? Nagol ka daw, nas bila da. Binumudot. Kanang gugba nga way butanan, kuyaw gina. Hmm? Ako panimog. Imo na ipabuhagay na imong pagpati nga to ni Bilya. Abila. Ay! Bitaw, Clay. Lisod kayo. Ang siya lisod? Maglisod ka pagbungat sa imong gugba nga to niya? Nahadlo ko, Clay, kay basino niya og mausap mo na ang pagtanaw ni Bila din nako. Morbida ka, Dot. Ikaw ba, unsa mo ka? Hmm? Magbinanga man ka? Mahinang puri ka. Mahinang puri ka. Sa mga may nampuri. Tinagawag mo na. Ha? Tinagawag na. Ano sa lagi may nampuri? Ay, kadlok. Ay, kadlok. Kaya kita na kaya ko. Imo na ibungat imong gugma to ni Bila. Musanong pa na siya nimo. Ni, mahinang puri ka. Napiti lamia. Sa lagi na may nampuri. Ay, kadlok. Murag hipin ta. Nakasuway na ba ka ng mga butanga, Clay? Butang niya na. Ha? Nakasuway na. Kusog kayo ng muring tirot. Murag mo abot og 1,000 volts. Kuwag. Kusog pas kilat. Yate. Bukiri kag maigo ka. Sa gikos ko siya bultahi. Wa pa manggo ko makasuway ng mga butanga, God. Mao siguro nga mura kong mahadlok. Maong suway, suway. Ipadayag imong gugbangan to ni Bila. Mapas ta dito sa Balinsa, Clay. Niya may gihatag nga address ni nang abyang. Okay, Dot. Okay kay Dot. Muapas lang ito ni... Muapas din la. Abisang umapa na yun. Magplano lang ta. Ay, lasan na umadayon. Ha? Bisag palabyo na na to og duha ka semana ba? Nakadugay ko ana. Kuya kay maunhan tas lain. Katos bilag waparap kito. Basi doon na niya lain mong litaw niya dito, patay. Aw,
Kung maunahan ta, Clay, wala tayo mahimuan na. Ha? O, di tam sugot dot. Kinalang ikaw o si Bila ang magkadayon. Di ta makabuot sa panahon, Clay. Kaya sa tinuod lang, dako kay nga kung gugma ni Bila. Nya. Pero ako lang gikondisyon daan nga kung huna-huna nga kining gugma ha, package na ni ini ang kalampusan sa kapalampusan o kapakyasa sa gugma. Ay, hosto man ka. Pero kinahanglan nga imo na ng ibungat imong mga tumila. Kayo sa pagkay mo! Kumilampos ka gano'n, napakyas yung ka. Maabot ra ng panahon, Clay. Ha? Gano'n sa man? Pabuto ni mo nga mga nang kaslain? Aron, maproiba ni mo nga napakyas ni nung ka? Ha? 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 Manayiming lang ta, manayiming. Puhon, ako gino niyang daygan si Bila sa tinud-anay na kong pagbati. Andon? Okay. Oh, Tiyo! Oh. Sa iblita, Tiyo. Ay, ani ako yung good news ninyo. Ha? Tanawan niyo ning aniya sa akong cellphone, Tanawa. Good news. Usong na, Tiyo. Tara, tutukin niyo maayo. Siguryo na ang nagkupot sa itik. Oh, bitaw na. Siniguryo bitaw na. Kadto nang higayon nga nakadakop si Guryo og itik nga laki nga gituhuan nila si Happy. Yay! Yun na. Kisa may naghatag ni mo na, Tiyo. O gipasa na ni Renin ako. O tanawan ninyo kining itik nga nadakpan ni Guryo. Si Happy bagod ni? Buday! Ay, dagod prinsya, anak. Ha? Puti ng itika. Nga bisaya kay dagway. Doon na siya sagol-sagol ako, pero mas gwapo pa sa Happy ni, oy. Bitaw, Tiyo. Di mo ni si Happy. Lahi ni nga itik. Mao bitaw nga gipatanaw ko nini mga ninyo aron mahibaw-an ninyo nga katong itik nga gihatag ni Guryo ni Bibot. Dito siya si Happy. Konsuelo pagkabong kini nato. Dut, kinalang di ta mundang papayita ni Happy. Kaya basi maunhan niya ta. Unhan tas mga tungol dagko. Tungol. Tungol. Mga but ka tungol. Mamaya. Ang mayo na itong buhaton Tulay na ni Clay. kasulti na. Itong mayo na itong buhaton, no? Oo. Mupadayon tagpangita, pero di lang na ito papilo ng ubang mga tao aron di ta maghimog kasamok sa palibot. Kisamok kayo itong miaging, itong miaging nga daghang kinangita. Taw. Mamatik na hinuunta nila ni Bibot. To kadot. Maunhan tas mga tungol. Mas may pa. Kita lagi mangunik pangintay. Para way samok. Apang mo na yan, tagyo ni Clay. Masay ko ng itik ka, Bibot. Halos man tanang bayi nga itik, ihamang kabayan. Papa Bren, obserbahan pa nato. Kalain anak, uy. Di man na mo itugon sa libreto. Ang itik ko no, mubirig-birig pauna sa iyang nagustuhan. Unya dayon mo sayaw-sayaw. Unya, musikit na permis iyang magustuhan. Pero kanang itik, gigihatag din ni Guryo. Mukabayo man dayon sa tanang bayi nga itik. Mura man og ang tanan iyang nagustuhan. Sama na. Ato lagi unang tun-anog maayo kung unsay kalaki ng itika. Ay, Bibot. Nagduda na gid ng kaayo ko. Nga bisag wa pa kong kasiguro ba nga mao gyud dagway sa maong itik. Murag layo ra gyud kay tugon ug gihulagway dinis imong librito ay. Na, di sa ta magali sana be. Sayo pa kaayo aron hukman nato ang kinaiya sa itik. Daghan kay ko nakita ang problema ng itika. Una, tinuod jud ka ha, nga mahimong bulawan ang iyang balhibo. Ikaduha, kaysa may mong kasal unya ni anang itik kung panalit makakita na gyud og pares ng itika. Naidaghan. Ang simbahan di ay. Mukasal di ang pare og mga itik. Oh, ngaron di man. Kung mabayad ata sa husto. Ay bisag mo bayad pa ka og dako Bibot, wa mahitabo nga ang simbahan mo kasal og hayop. Di na problema, Bren. Wa may gisgutan diha nga sa simbang katoliko ra ipakasal ang itik. Mahimo man tingali bisag asa pang simbahan ha? Ay, kalabad sa uan na Bibot, uy. Murag Pailog gitaragi lang, gitunto ni anang istorya ha Bibot, gitunto ta ana. Pailob lang good. Ikaw ay. Sa una pa lang tan-awon ako ng itika no Bibot. Murag di ko kumbinsido nga mo na itik kay imong ipangita. Nasayop lang tingnas ni Guryo, uy. Ay, kabla ka. Ato ra gyapon na may bawaan, Bren. Nah, kau lang Bibot. Basta kay ako, kuwang gyud ko sa pagtuo. Mahimong binuang na nga istorya sa librito ha, binuang na o piki na nga itik nga gihatag ni Guryo diha di mo. Nakalisod ini, Dot. Huwag kita idea kung asa rumbo ni Happy. Buduhan na kasi man gikan sa iya pagkawa. Nga wag kita timailan sa dapit kayang adtuan. Murta mga buang siglaro-laroy ini karasangan. Gusto ka, Clay. Muna pagkaingnon nga ato yun yung sakripisyuhan o pangita. Pagkadako na nila sang sa frontiras.
Dagkang kima kakahuyan din lahos ang atos katinlag. Kitanlag. Kitanlag na, kitanlag. Huwag ka kanan lugar. Gatul ko kakon. Asa ni pita? Kitanlag. Kitanlag ay kitanlag. Og sa uban pagkasikbit ka lugar din siya. Sindeher mo sa. Mao na. Sakto na. Tahon tagin ni Clay. Pagkalisura no. Di malas kita ini dot. Kung makita na ito sa lain ang itik. Ug delikado kun sila buhaton sa itik. O tagay baho ba sige nasudanon. Impas kita tanan. Pero Clay, doon ako'y pangutana ba? Unsa man dot? Di ba si Happy doon na may abilidad nga muluwas siya og mga tao nga mabutang sa dakong peligro? Oh, bitaw dot. Oh. Katong panahon nga doon ay dautang nitabo nila ni Papa ug Mama. Nganong wa man to niya maluwas? Bitaw dot gusto ka. Good question na siya. Good question. Unya, Ngano ka? Ikaduha, nganong wa man makatabang si Happy sa dihang gisong sa mga sakop ni Bibot ang atong bay? Unya, gidagit nila sa Boy Kidhat. Gusto mo ka dot. Good question gyapon. Kung ano. Ay, usa kay mga rason ini Clay, no? Ang bugtong makatubag ini mga putanaha dot. Si Hapir sab. Kung ganong wa siya patimaw. O giluwas na niya ang kinabuhi sa mga amahan o ginahan. O kinahanglan sa unta, iyang loson ko si Boy Kidhat. Gikas makamot ti Bibot. Sa? No. Iso jud kay natubag kon Clay. Pero gusto ka. Si Happy ra gyud ang magatubag ining tanan. Tana dot tana. So is na tog agi dito sa pika sa gianan. Tana. Tanak Clay. Nindot pa na din hinay no. Mingaw pero hapsay kayo ang palibot. Ay maabitang permi kong agdahon ni Susa nga anhilang kunot ta papuyon kay mabuhi namang kunot ta dinhi kay na may daghang lagot mon. Kung mauyon kita din hinay, may maman og puso ng tatay ba nga muuban lang ato siya din Pasag ditong imong amahan ay balik ko kay tong utok tong tawhana. Lisura bitaw sa tong tatay na iwi. Naluit-uit kaayo ko niya nga ato siyang gibiyaan dito sa fronteras. Pero ang saon naman nga masuko man kung imong istoryahon sa tinarong, di ba? Mas may nang tuwa siya dito ug ni arata dinhi. Kung mabutan na siya, pwede na muapa siya dinhi nato. Oh, kani adto sa ulitaw pa munay. Ingon anak na bagid na ang batasan ni tatay. Ay, Ginoo ko kanang imong amahan kani adto. Puwerteng buotan na anak, sadang nangultaw pa na siya nako. Lopig pa'y mga santos anak nga di gyud magtingog kani adto ug kun imong kasab-an. Mao ba nay? Oh, ilabihang buotan na anang goryo kani adto. Bisag unsay akong isulti anak kani adto, iyaha gyud ang sundon dayon. Na ang tanang pagpaubos. Pero karon, ay ambot og ngano. Unsa mo kay nakapausab sa kinaiya ni tatay na isa? Awon sa pa! Kanas bibot! Kaya sige naghaylos imong amahan. Nya, nasa ilaw ni Goryo nga dali ra kay pisliton, maulu-uluhan dayon. Ay, anda kong problema nga akong nakita dito sa ato anay. Si Pipot kakit. Nahadlo kay ko sige pakitang liho karon. Na, magampo lang tabila. Nga mahatagan rag hustisya ang tanang mga ngilad nga nahitabo dito sa fronteras. Nagtuora bagid ang tananay nga kanang kasamo ka nahitabo sa ato. Mugna ni Bibot ang tanan. Na, paabot unta lang ang tukmang panahon. Ay mutuo ko, nga muabot ra gyud ang panudya sa tanan niyang binuhatan, Bella. Maayo ang tanay, nga mulutaw gyud ang tanang tinuoy ug mahatagan og hustisya ang tanan. Unsa? Wa ba lagi ko nimo sultihi ana? Nga mi bakasyon si Bila. Busy magog kayo ka, Sir Boot. Mo nang wa na hinuon kay gayon og istorya bahin sa ilang lakaw, Sir Boot. Dito magog ka sa atong miyaging adlaw sa amo. Ngano wa magi ka mo sulti dayon, ni Goryo? Pasensya kay ka, Sir Boot. Kadiyot naman sa itong bakasyon nila, Sir Boot. Mubalik man to dayon sila din Di man sila may bakasyon ni Goryo. Sa iso ni Abyang, Sir Boot. Sa ilang susa dito sa Valencia. Wa kay kumahimot anang balitaan, Oida. Ikaw. Pero pila masab sila kaadlaw dito? Wa ko kay ba pila ka adlaw, Sir Boot. Pero sigurado ko nga dito sa magdugay dito, mabalik na to dayon sila din Sir Boot. Nakabay address dito sa ilang giatuan? Ni Goryo? Sir Boot. Wala problema. Kung gusto kang mapa silang Bila, mahimong kuyugan ka. Pero Noy, may gana nga magklaruhay ta. Unsa man gyud? Doon na bagog ko'y esperansa sa imong anak? O dako!
Dako kayo, sirbot. Nalimot mo ko sa hala. Hala. Hala! Sa ako nag-isa di mo, wala yung makatagyang bila. Ikaw rin yun, hala. Oh. Okay. Mo lagi na nakadaot. Kay ikaw mo'y dako kayo gusto na ako pero ang imong anak, ha? Ang imong asawa, labi ng imong anak, wag gusto di rin ako. Natural man na, sir. Anak gina, basta mangulitaw ka pa, hala. Pero ikaw bala ka. May mo lagi ng akong anak, hala. Wa ko'y problema ni Monoy. Ang akong giproblemahan karon mausi ng abyang. Kaya ang imong asawa, maldita kayo. Gani, giano lang kong tamparos. Bitaw. Nagtuko nga kining ilang pagbiya din eh. Naglikay sila nako. Ayaw pagsultian na, sir. But, wato sila maglikay. Di bakasyon lang kay ganahan nga makasinati sa buglaing dapit, sir. But, Bueno. Wa ko'y mahimo ni anak kon mao ginailang gusto. Magpakuyog lang niya ako nimo kon gusto na ko silang bisitahon dito sa Valencia. okay, but. O, Wala kibot. problema. Baro nga. O si kibot. Kibot ko? Sir But. Wala problema. Basta ikaw. Kuyugan yun, teka. Sir But. Makibot ka karon. Sorry, sir. Lain pa yato. Sama, Sir But. Tarong nga ha. Oo, sir. Kini bang Ligoryo? May tungod ba itong itik nga imong gihatag nako ba? Murag nagduda ko nga di tumaong itikang imong gihatag. Ha? Uy, nga nung nagkasulti magkana, sir? Gayod lang. Hala. Gayod lang. Nahinumdum ko ni Goryo. Nga lahit og dagway itong itika. Uy, sigurado ko, sir, kabaw yun to. Kaya nakadako magwado itika kina to, hala. Pasaylo ako noy. Ako tong iuli nimong itik diyan nimo. Ha? Imong iuli na ko, sir? Hmm. Hala, unya usaha mo to na ko. Iuli to na ako nimo ni Goryo. Unya, ako unang bawion ang akong gipremyo nimo. Bawion ni mo, sir. Atake ka? Atake ka? Hala. Oh, akong bawion. Ako lang sa bawion. Temporaryo ba? Una, doon na may una. Una ha? Bawion ko lang una. Kaya ko may kitong kantinan akong gihatag nimo. Ibalik naman to na ako nimo kung makitaan gid nimo ang tinud-an naging itik nga akong gipangita, di ba? Pero, sir, Kung sa may problema nimo noy. kuan, sir, kini ang kwarta ba? Oh. 40,000 na lang nabilin. Usaon ako manggong gipamayad sa akong utang, hala. Oh. Muna nakadaot nimo diha, Noy Goryo. Sa sunod, siguro asa bintahon nga muhatag ka na ako sa husto nga akong gipangayo. Pero mao mo itong itika sa akong tanaw, sir, hala. Ako to iuli nimo. Ano mahibaw gyud ka nga dito mo ang itika nga akong gipangita. Papasensya na kay ka, sir, ha? Ako lang itong iuli ni mong 40,000 nga nabilin, sir, pero data-data na di ka sa sinta nga kuwang, hala. Kalit ba yung kausap ang tingog mo, nabutaan ka man. Hala. Pasensya na gid sab kaayo ha, Noy. Ang husto lang nga husay mo akong gisunod. Nakasabot ko ni mo, sir, hala. Pero wag ito na ko tuyo, kundi man gani maotong itika, hala. Sagdi lang, Noy. Ambilan tong 40,000 og tingbalang unyag hatag nako ang kuwang. Hala. Ha? Di ko gusto og data-data. Hala. Bisag sa sunod buwan na lang nimo iuli nako ang kuwang 60,000. Hala. Sir, Ha? salamat. Aron, malipay ka, ihatag ko lang na ni mong hala, sir. Imo na lang ang hala. Imo na. Ang kwarta ako. Ako na palikamutan, sir. Oh. Nahala. Imo na na. Oh, daghang salamat sa pagsabot kay Goryo. Usaw ni Monte Elcho nga nagkamasamad. Ay, ako ning gitambalan andot kay nasamad ko sa kakugnan nga akong naagian kaganiha sa kakahuyan. Ako pa ni Mocho, no, di lang ka mo apil na mo ni Paklay sa pagpangita ni Happy. Bitaw. Ha? Kami rin ba sa pagpangita? Una. Pabilin lang ka din ni Isbay kay delikado kayo sa imong edad nga mo apil ka og suot sa kalasangan. Bitaw, Sir Rubin. Oh. Maway lang ka din, bay. Kami sa andot mo yung maningkamot sa pagpangita ni Happy. Ha? Ha? Basin ugma, di lang una ako moapil ninyong pangita ni Happy. Oh, may nun. Ay lang kabalakan na tiyo. Kami ra gyud ni Paklay ang muhimo ana. Tuod ay andot si Boy Kidhat ba? Hangtod karon o man buhiin nila ni Bipot. O sa may atong buhaton ini karon ha? Nasigutan bitaw na mo na ni Paklay tiyo. Hangyo na to sa bibot nga buhian na lang niya si Boy kay total nakuha naman niya librito.
No. Maayo tingali nga ato siyang adtuon sa ila. Kaya lagi kuyog-kuyog mo kuyog gyapon ka. Ah, Pili lagi kasbay. Ang mayo ini sir. Magdata mga pulis aron masiguro nato nga buhian gid ni Bibot si Boy. May tingali na. Mao gid atong buhaton aron makasukol tang Bibot. Kay di na mamay nang gibuhat. Di na gid maayo. Basta nga ninuon kog unsay nahitabo karong Bibot. Aw Bibot naman ni Boy. Bueno, gustos paklaytyo. Magdatag pulis. Atong istoryahon si Hipi ning hitabuha. Ug di na to ni ihilom. Oh, asa na tong imong pinanggang itik din sa imong kwarto, Bibot? Da, akong giuli ni Noy Goryo eh. Imong giuli? Oh, may nun nga imong giuli. Unya, ang premyo nga imong gihatag, quits na to. Oh, si quits. Gibawi na ako eh. May na lang kay napay 40 mil nga nabilin. Pero yara ko nang iuli ni Goryo na ako sa sunod buwan ang tanan. Tawa man ga. Katawanan ba yan, ana, eh? Dadaan pagid lagi ko. Anang warta lang to ni mong tigwa nga. Nga lagi? Loko-loko tong tawhana. Ang nahala, iyas ang ihatag na ako. Mao na diha, Pero- nailad ra kas tigwang. Hay, basin og dasayo plasab siya. Sa sunod, siguro asab. Nagugad akong premyo nga ihatag. Gisayunan kag 100,000 para lang sa usa ka itik. Di masag kamahayan, Bren, kung maulang saging itika ang iyang gihatag na ako. Ay mao gani, sayang kayo nga mohatag kag dakong katidad nga di day tinuod ang gihatag nimo. Mura ra kag naglabay kwarta. Di sab ginamahitabo na ako, Bren. Maro man eh. Maningil gid ko. Kaya di man ko magpaalkanse. Onya karon. Amahan ba yatos imong naibgan nga si Bella? Bisag amahan pa siya. Kaya nasayo pa siya, angay lasab gyud nga paninglan siya. Husto nga husay ra gyud ang akong gipangayo. Og dili, dautan. Di ba? Dautan bago na, di gyud. Lahi po to ang isyo, mahitungod sa iyang anak. Bilib sa ko nimo bibota. Pero kung ako'y ikaw, sabton sad nimo unta. Na kung ang amahan, kwarta ray giapas, posible sab. Nga ang anak, mausay bunga. Tanawar ka? Musibang ka dayon. Basta gani si Bila na gani ang hisgutan, no? Ikaw ba? Malahit ginang imong tuno, noon sa man ka. Kay bago ka bibot, tagsara jud ay ko masayop. Suma, nasayo pag sa akong katahap, nga di jud to maong itikang gihatag ni Goryo nimo. Lahi basta ng istorya, ha? Oh, para nimo lahi, pero para nako parihara. Kay makailakay ko sa tao nga nagpahimos lang sa gayon bibot. Basta ako, igo radyo ko milaban nimo. Ug di ko gusto nga dunay magbinuang nimo. Maayon, Sir Bibot! Sir! Kadit lang, Marta. Sir! Sir! Naay mga pulis ka nangita nimo! Unsa? Mga pulis? Na sila sa gawa sa gate, sir! Nagpaabot sila nimo! Payong buntag ni mo, Bibot Ramirez. Oy, Chep. Uy, kamo din eh. Unsa may ako ikalagan ninyo? Niyatay kamay problema nga gusto na itong mahibawan gikan ni mo. Unsa magana, Chep? Unsa ka tinuod nga naamang kuno kay tao nga imong ginakop o gitaguan. Ha? Mauna ilang pasangil na ako? Na sila'y dagang ebidensya, Bibot. Nakita silang CCTV ang mga panghitabo nitong adlaw. O may tingali nga rundi mo sangko sa dakong kagubot. Buhian na lang tingali nimo ang maong tao. Samtang may panahon pa nga pa sila magkasangat og reklamo batok nimo. Bueno. Ariglado, Chip. Wala problema. Dagagig salamat, Bibot, sa imong kooperasyon. Way isa pa yan, Chip. Karon lang mo naabot andot? Ocho, Ngayon sa may balita. wag yapon, Cho. Ibalik na lang mi sa agi kay hapon na kayo. Wag na mo kiti sapi. Kining andot, nahibaw pa mo sa balita? Unsa man, Cho? Nauli na si Boy Kidhat sa ila.
gihatod siya ni Hippie kay gibuhian na siya sa mga sakop ni Bibot. Uy, Mao ba, Jo? Mao na, Andot. tanawar, sakto lagi ko, Dot. Hadlok ni polis bibot. Mayo na nga balita, Jo. Nalipay kami ang balita. Unya, okay na kas, boy kidhat, sir. Oh. Wa man ka sila, wa man kanila unsa. Ay, matod pa ni Hippie, daghan ko na kayo og bunog si Boy. Uy, Ato siya patambala sa ospital, Jo. Mo padaw na bitaw ko sa ila, pero nag-aabot man ta. May tingali nga ubanan na lang kada mo. Oh, mas may pa hinoon, Andot, aron ato sang maistorya si Boy kung unsay iyang plano kung mukiha ba siya batok nila ni Bibot. tag ako'y boy, ako'y ikiyas bibot, parang taggamba. Oh, mao gyud ta, pero ato lang agdon ang iyang desisyon kung unsa gyud iyang plano. Mas mayo gyud nga ato sa personal nga maistorya, Jo. Uy, naguryo! Ay, nasuroy lagi ni karon. Ay, mas andot paglay. Padoon sila si dinhi, naguryo. Gikan sa ospital kay ilang gi tabangan si Boy Kidhat. Nausam niya sa Boy Kidhat. Uri kikibaw. Gidako pa nila ni Bibot si Boy Kidhat. Unya, ang usa sa mong gwardya dinhi, gipusil sa mga sakop ni Bibot. Nakadungog ko na. Pero, wa ako mahibaw kung tumo ba ng balita. Tinuon na, Andre. Paimus ka titrong anay ini kay wala kitar doa. Ay, kusga kayo. Ay, hinay lagi ni hinay ni. Tinuod na ni. Gisong sa masakop ni Bibot kinibaya. Unya, wa mong pasya kagiha. Gusto kay kamukiha patok ni Bibot pero nag-agad ko lang andot kung unsa ilang hukom. Ikihan ninyo kung nagkasayod. Ala, nakagamit ko. Ano, mahok man sa husgado kung sa'y tinood. Maogit lagi, maogit. Iyaw kay kusga. Hinay lagi ni. Mao ni among plano. Laiboy ato pagkay. Ni ako kay doon ako'y tuyo ninyo. Unsa man, ha? Na kuyang nyo kung pwede ba ninyong bayaran sa yung mga saad na ko nga hatagan ko yung kwarta. Wata? Ni saad di mo? Nisaad mo na ako. Napamagay mo yung utang na ako. Ngayon nyo lang gilimut-limutan. Kikaw sa siwa ara ba din si Andot na mahinaykan kita karon. Basta hatag-hatag. Wa din si Andot. Kung gusto ka, balik ka lang ni Ugma. Sa iwa lang. Unsa kang ura sa ugma. Isang nga lasutsos buntag. Kay maabdan pa minimo na. Bulakar pa mi sa Andot Ugma. Ako na si Pebaon. Nga, dinhi ka niya muna imong tuyo. Alas 8 buntag ha? O lagi. Balik lang din eh. Anong orasa? Oh, sa bangka. Di pa ka matog. Sayo pa manay, alas 8 pa gani. Oh, nangatuog na sila sa tiya ni mo. Ikaw na lang ni Adinis may pantawan. Sayo lagi sila mga tug din hinay no? Na ay kahibong. Kay di baya ni atong dapit. Lahi din his probinsya kay sayo mamahuway ang mga tao. Ug sayo sang mga mata. Ugma nay pa. Mo pa siguro ko og resume dito sa giingon ni tiya nga doon na nagkinahanglan og tindera sa bakery dito sa Lungsod. Oh, niya na aday kay giandam nga unsa na resume. Oh, naanay. Suwayan lang gud nako. Aw ikaw, sa man ubanan ti ka. Ay, ako rin ay, uy. Igo lang ko mo pass dito niya. Muli na po dayong ka dinhi. Unsa man kang orasa mo lakaw ugma? Mga alas 9 sa buntag, nay. Na sige. Ayaw baya gipagdugay dito ha. Pauli baya gyud ayon din he. O lagi, nay. So, dili lang una kapag pasamok na ko karon. Ug bala lang ko ani Abren. Kay medyo naglabad na akong o. Always remember, people, time is ticking. Kinahanglan nga muhatag na jud kag dakong atensyon sa imong mga negosyo. Taga na kay mga panahon nga imong nausik. Nga wa ka na gyud magtagad pa sa imong mga negosyo. Nahibaw lagi ko ni ana. Naibaw lagi ka, pero wa kay pagtagad. Please, Bren. Ani ako ugma og mag-istorya tabahin niya ng mga butana. Okay, fine. Masayo kog anak nimo.
mo report sa akong office. Aron maistoryahan na itong maayo ang tanan. Sige. Sige. Bye. Okay, bye. Unsa o magana ko ni ini, no? Kung di na ako makuha ang tinud-anay itik, wa lagi ko espiransya nining kalakiha. Naibaw ko, ipila na lang kaadlaw. Mahagba na gid ang tanan ako negosyo. Buisit. Wa ko makasabot kung anong nahitabo ni nako. Buisit. Oh, uy. Tingog ron sa itik. Murag gikan sa gawas. Akong liliyon din eh. Diin makatot gikan tingog ka. Murag gikan magito sa gawas. Manaog ko. Basig na sa silong. Kahayag. Usa kining kahayag nga ako nakita. Ako doon kung unsa kining kahayag. Hayag nga ako nakita. Hayag magaini. Uy. Nawa ang kahayag. Kalit ka nawa. Asa magkatupaingon? Turag to kami paingon sa luyo na. Uy! Itik! Wow! Tanindot sa itik. Kung di ko masayop, maulang itika nga akong gipangita. Mauli siya si Happy. Tinahalang bandakpan, itika ka. Dalitik, doon ako. Doon. Aray! Buang itika. Dilabkan na noon ko, paray! Ayaw itik! Ayaw! Agay! Wag kay klaro bipot ay. Kalit lang ko nimong gipaanhi karon. Nadaghan kay kag bunog ng iminaw. Kang buanga tong itika. Wa ko maglaho nga ingon siya ato ka kusgan nga murag nang ulatan ako. Sigurado ka nga itik ang nagbunog sa imunaw? Itik lagi. Tanawa niyo. Kining huboy sa kong laog agagtang ako si Mod. Pero wa may di mailahan nga itik ang nagbunog nimo oy. Mura man kagikulata og tao. Itik lagi. Unsa ba ka? Syarog itik ra. Mabunog kag ngun ani. Mura mag imposibleng tuhuan oy. Pwedeng kusgan ang itika. Murag tao nga manumbag. Wag ko kakita tungkol sa kapaspas ang paglatos ako. Murag kumo nga mihagsa sa akong naw ang iyang mga patid ug labok. Ay unsa magyud nang hitabo Pastilan blin. Kini hitabo katuhuan dili gini. Diri ko gikan sa akong kwarto. O yan nakadungog kong tingog sa itik. Bikanaog ko sa silong, akong gili-ili sa loyo, nakita na ako. Ang buta nga hayag ayo. O ya kalit nga nawa mauto nga milahos gid ko dito sa luyo ug ako nakita ang itik nga laki. Gwapo kay itika. Lain-lain ang iyang kolor. Ya sigurado ko nga katong itika mao tong itik nga ako gipangita. Mao to si Happy. Pero nakadaot kaysa diyang akong giduol mao na hinuning gidangatan ako. Naputos ko sa bunog. Ay, taon sa timbo taon, bibot. Gilupig man lang kag itik. Pero kung taon, no, isugay ka. Way makapiog di mo. Wala, no? Sa itik, raday ka matumba. Kay bulungan itong itika, Brin. Misamot kinakong pagtuo karon nga katong itika. Gamhanan gito kay bisag sibila. Giluwa sa itong itika nga mo'y mikulata sa buot mo dakit unta niya. Swerte gitong itika kung kita kita'y makadakop adto. Ay, kada kong binuang ani mong gisulti, bibot, oy. Naswerte itong itika. Unya, dago kay kag huboy sa imunaw. Maldito lagi itong itika. Naunsa ba ka? Oh, swerte niya, maldito. Oh, gisultihan natin ka. Pero sigurado ko, yang gisulti sa librito, pulos tinuod, yang iyang balhibo,
mahimog yung bulawan. O niya, unsa umaro na to pagkadakop ana nga mangulata man ka tong itika. Wala ganay na kadaot, Bren. Pero, di nalisod. Magpalit kog sikpaw nga dako. Sikpaw na to tong itika. Aron di gid makabuhi. Unya mo balik pa ka to dinhi. Sigurado ko mo balik ito din, Magbuhat ko mga litag, aron di gid siya makabuhi ug makaiskapo yung dapita. Ato lang unang Juan, baka nato lang unang minuran si Negorio kay basin niya og nagtuo siya nga mas yung sayon natabahin ang kwarta. Husto, dot. Pagkahan nila to siya. Nga, di ta kahatag niya. Maingon gyud na. Sa masagunato kay ato man siyang gipasaligan pero masay ko muna to kung atong usbo ng atong estilo nga di na ta mohatag na kwarta. Kaya tiyaw mo, dako na kay tag nahatag niya unya karon himuan na sa tanyag utang. Unya ato pa siyang gihatagan og 10,000 atong miagi nga wa gyud sa inimo. Husto, dot. Okay, dot. Naibaw ko nga makidot ka karong klaruan. Naibaw ko nga magsuko-suko na yan sa Negorio. Pero ato na siyang pasabton nga wa na tay kwarta. Kidot. Ato na sulti niya. Kidot. Sir, Adot! Sir! Sirim na pa. Nasi! Negorio, sir! Ay, wag yung palibak. Wag yung palibak. Dot. Padayon na lang din sa Juanan, Matit. Sige, sir! Gitit. Kaniyak sa sir! Matit. Taon sa Matit, ha? Basta ba ako na to, Kuya? Nagkagamay taong tigog ni Matit. Nagkagamay mo, nagkagamay budget. So. Ano to, Kuya, ha? Pasabton lang yun na to. Okay, dot. Okay. May buntag ninyo! Andot, paglay! Uy, buta nagnaong. Buntag ninyo dong! Andot, paglay! Oy, kining mga unta, mga latanoy. Likod. Salamat! Oy, may buntag sa Day Negorio, lingkod. Likod. Kining mga unta noy. Mga unta na may gandam na mo nga pagkaon para nimo. Dire, kaunta. Ano biliog be? Okay na, Andot. Nagkapamahaw naman ko dong. Hindi siya ko magdugay kay kadiyos na kay ni akong tuyo, hala. Oh, unsa may atong ikalaga nimo Negorio? Wala kasulting daan ni Paklay, Dot. Akon siya gisultihan ni Goryo. Naibawon sa andot si mong tuyo. Nagarang, hala. Negorio. Pasensya na kayo, Pasensya na kayo sa gisultihan ako ni Juan, baka nang gisultihan ako ni Paklay nga nanginahanglan na kay kagkwarta. Pero sa pagkakaroon medyo napiki pamanggod mi. Basin sa sunod pa noy. Pero saan ito yung usang na ko, Andot? Ay gisubay na mo ni Paklay Negorio. Wala gyud mi utang nimo. Dugay na namo nabayaran. Usay na bayaran! Karoon ama mo nakabayad o kompletos inyong utang, hala? Nakabayad na mi ikaw. Liog be? Bayad na. Maputol na may butang Nakabayad na mi, okay. noy, oy. Wala mi utang ni mo. Usag mo ikasabot na kamumay misahan ako nga inyo kong hatagang kwarta. Kaya napamoy utang na ako niya karon. Nikalit na kaimpas, hala? Bisag pangutanon pa nimo nas bilan oy. Wala mi utang nimo. Ako kauyon ninyong kalaki, Andot na. Saan mo na ako niya karon di inyo tumanon yung saan? Ay, lagkasuko. Matag yung pamini mo. Bitaw, Negorio, ay laki kabalakan oy. Puhon. Di lang may musad kung kanusa, ha? Hatagan gapon ka na mo og kwarta kay nahinomdom ra bagyod mi sa tugo ni Bila nga di gyud ka pahatagan og kwarta. Wala! Wala mos bilas atong sabot. Ang inyong saan may tumana o di inyo ipasangil ang tambag ni Bila. Hala! Panugon mangunan oy. Kamo lang! Kini yung gibuhat na ako. Magkapaibos ka ng tao. Basta timanin ninyo. Kaya timanan ko sa di. Nga mga klaseng tao mong way baruganan o prinsipyo. Oo niya, kumusta man ang imong lakaw? Di lang ko mabalik dito na uy. Nahadlok pang ko atong tagiya sa bakery kay mura man og lain. Ha? Usabay lain? Iya ko na kung patrabahoon karon dayon.
Pabalikon ko inig hapon, pero nahatlo ko kay muraman uglain kay tinanawan ako tong tawanan nay. Unya, musyikan siya nako kay dugay kanyang buhian ng akong kamot. Uy, unsa man day nang tag-iya dito? Tiguang o batanon pa? Idara na nay, uy. Siguro na sa mga 50 kapin. Muraman og bilya ko kay dagway. Aw, naarana ni mo. Ay nalagado pangita na lang uglain. Hala, kinsa ka nanawag nay? Basin unsa na sa akong gi-applyan. Eto baga, ug balibari na lang ha, di lang kamo dayon. Sige, bahala na. Ako na lang yung balibaran. Hello? Hello, Bila. Ikaw ni Day. Tay? Kumusta man mo diha, Bila? Hala. Okay rami din hitay. Ikaw, kumusta naman sab ka diha? Hain man imong nanay. Niya din hitay. Kadi ka akong ihatag ni nanay ang cellphone na. Nay Hello, Goryo. Hello, Abiyang. Aba diha. Kumusta mo diha, Day? Okay ra kaayo mi dinhi, Goryo. Oh, nanawag man ka. Mingaw kay kundi mo, Day. Aba ka diha. Nakoy problema, Day. Problema? Sa may imong problema? Gibawian ko bibot og kwarta, 100,000. Unsa? Gibawian ka? Unya. Problema da ida. Ay, uli na lang. Ako nang giuli, pero 40,000 pati akong nahatag. Kuangan pa itong 60,000, Day. Hain man dahil sa isinta. Ako gipamayad sa itong mga utang din sa atong silingan, hala. Maunay nakadaot ni mo. Nga naman ko nung gibawian man sa kaguryo. Nga gihatag na maghato ni mo. Gibawian ko kay dili mawang etik nga akong nahatag ni Bibot, hala. Ay da, Mayra. Unsay Mayra, Biyang? Mayra, nga wa mi mo dawat at imong gihatag unta namo. Nga pabawon nga 30,000. Kay nahibaw mi. Nga basta gikan guys mga tikasan nga taw ang kwarta. Wa gyud nay kalaki. O diba, nasayop bakos akong gisulti ni Mogoryo. Nabalik rasab ni mong gaba. Maog yun. Ano sa ka, Abiyang? Nagis ko di mong kagaba. Nalipay kang gibawian ko, hala. Leksyon na ni Mogoryo. Mao. Laban-laban ka pa nang bibot nga way klaro. Maog yun. Kung gihatag pa lang unta to nimo nila ni Andot, wa unta kay problema ron. Mao. Ay, sigaw-yaw di hoy. Abada. Lipat man dyan mo eh. Nag-uol ko ini kung nasa kong gibayad, hala. Mag-uol yun ka. Kay dako kay ng kantidara. Be, asa man taong kag ipuno para ibayad adang 60,000? Pauli ni noon mo dyan, be. Hala. Nga nung papaulion man minimo. Aron maapil mis imong problema diha. Suluhan na diha, Goryo. Usaon man ako ini, Abiyang. Wala bagi ko kwarta, Day. Alalay magkamuan ang bibot. Hangyo asya. Pasabta nga wa kay ikabayad ni anang kantidara. Patang lisura ini, Abiyang, hala. Mauna na nga akong giingon ni mo, Goryo. Para nako mas maayo sab nga nakasinati kani anang problema, ha. Aron imong maamguhan nga ang tanan nga di maayong binuhatan, doon na gyud ay utlanan. Og doon na jud kay bayran. Maog yun. Samas na hitabo ni mo karon. Nga gipanilngan ka na si imong kaugalingong idolo nga si Bibot. Yaw saman. Di na mo mamalik, hala. Magpaabot ka kung kanus ami mamalik diha, Goryo. Sulbara una nang imuhang problema diha. Labi na nang imong kaugalingon nga mausab ka na sa imong kinaiya. Kay kanang problema nga imong giatubang karon, delikado na mamunga og laing problema. Nga makahatag og dakong hulga unyas unahan sa kinabuhi sa imong pamilya. Ilabi na gyud sa imong anak nga si Bella. Piyag, ako pa'y boy. Di ko pa itong kahadlok Mukiyag ko. Ari pa priso na ko sa bibot. Total niya ang back up niya. Maunay akong gitambag yun ni Boy. Pero saon taman nga, di man lang kuno siya gusto samok. Gay. Parehas lang prinsipyo sa tong gwardya, Tyo. Pulo sila may balibad nga mupasa kag kaso. Kay, samukan na kayo na sila na nga muatuban sa susgado. Sa tiyang bibot do? Ang tanay yung ginaog-daog, di masukol niya? Mo na nga busado ka na siya, Clay. Pero, sa atong kaso batok niya, di gyud nato iatras andot, ha? Sige gyud ta. Tyo. Wa ni atras ay ito, Makahipo sa ganitag mga ligong ebidensya batok niya. Anha na nga higayon nga
manguros na lang gud si Bibot kay papreso ginato na siya, Chok. Oo, dako nga ako pagto nga moabot ang yun ng adlaw nga atong gipaabot andot. Nga bayaran na ragod niya ni Bibot ang tanan niyang salaod. Labi na kung maulian na si Ruel sa iyang panimot. Mao na usa sa atong problema. Hmm. Mayong taog kaloy antas Ginoo nga mamaayo gud in taon to si Ruel. Kay kuan mao to'y nakita na kung ngalig-on kayo og baruganan og wa mahadlok nga musultis tinuod. Usa siya sa atong gilauman andot nga dako gayud kayo og katabag nato unya sa husgado nga makasulti sa tanan. Sas ako... Oh. Dut, yun na, Dut! Di ba ka nang itik na sa balkon, Si Happy ba na? Uy. Ala! Di balik si Happy na to. Hey. Happy! Happy! Dali, Pi! Uy! Happy! Naglupat, Pe! Pe, ganit lang, Pe! Dagan, Dut! Topay ko sluyo! Ato ang pason! Dali, Clay! Ato na, Dut! Dali! Kung doon na to sa Happy! Happy! Pas, Clay! Pas! Ito na! Ay, palayo, Pe! Jaga pa, Clay! Guk na si Happy! Leksyon yan nas imong amahan. Kay tuwa man siya midapig sa mga taong way klarong prinsipyo. Kanang ingon anak na nga gibawian si tatay, delikado kaayo na nga di na gid siya makabalibad ni Bibot kun dunay ihangyo nga papor. Ilabi na nga naa siya dakong utang ron. Mao na. Unya pabalikon ta niya dito, aron kitay mupasan ug mubayad siya mga kabuang. Di na lang gid hinungko ka na mo paulit na dito. Sa sunod tawag ni Goryo, ako siyang tambagan nga ibaligya na lang niyang iyang pwesto dito sa fronteras aron do na siya ibayad ni Bibot. Unya magpag-o na siya siyang kaugalingon aron moapa siya dinhi ug mupuyo uban nato. Kadako milagro na kun makahuna-huna si tatay. Grasya na gid kaayo na kun iya nang buhaton pabor nato. Kay wag gid ko kahinumdum nga iyatang gilabanan. Ay naragyon na ni Goryo ang tanan. Kay kun padayono ni Goryo ng iyang pag-uyon anang mga kalaking Bibot. Sa ulahan, na delikado gyud og mabutang siya sa dakong peligro. Naaragid ni tatay ang tananay. Ug sakto ka. Kay naarbe kinaiya ni Bibot nga digid pabalibad. Ay, tao nga way batasan. Nadaghan kay kung nakita nga posibleng mahitabo sa unahan. Nag-uol baya kaayo ko na kay bisan tuod og padlungon si tatay. Ingawon baya gihapon ko niya. Awas ta ko, oy. Ako gyoy naluoy sa kinaiyang gipakita karon ni Goryo. Pero, bahala na siya. Pasagdahe kay mao man na iyang gusto. Usahay makaingon ta nga ato na lang siyang pasagdahan. Pero sakit sa kay sa atong buot na nga digid siya maminaw nato. Tiguwang na tong imong amahan bila, oy. Bisag kapila ka pa maluoy adto niya. Ugi mo siyang tapagan sa husto. Di gyud to maminaw nimo kay nahibaw na to siya sa husto ko no. Mao na'y pagaing noon nga lisod kayong pukawon ang taong nagmata. Asa naman ito, Pengong Clay? Amot! Galit na wasapi. Kutas na kayo. Naminod na kong tiro ginuko niya. Gisungo kitang Happy, Dut na. Magtuwa-to siya dito, Pengong, no? Tanah, Dut. Ato langsung dito. Tepa. Kaya kirit. Tama na. Kaya naminod pa ng tuway-tuway sa tuhod. Di ta nagan, Dut. May nahinan taglakaw. Paingon nga to. Dali. Tara. Ay, Turay! Turay, Happy, Dut, ay! Ay, nagdulak, Clay. Ay, nagdulak. Lang itikang? Nagitan oram ta niya? Mura magbinuangan na tayo ng itikang? Ay, pagliyok, Clay. Kay, akong suway anong tawag. Nga gano? Happy! Pe, dali, Pe! Oo, ano? Gisayaw-sayawan, malangin ng unta, Dut. Ay, magkagwat sinangguhan, itika. Pertiki, ay, no siya sapot kayo. Dali na mo, Pe. Ay, atong hinay-hinayon og dool, Clay, para di makuratan. Pe. Happy! Kuy. Dali, Pe! Tukoy. Pe, dik. Wala mo dagan no to. Tutugbayan na to sa Pe. Oh. Pe, gimingaw minimo, Pe. Di makagikan, Pe. Wala mo day. Istorya ang daghan.
Magayuring mo lang ka, pe, oy. Unsam na yung ipangyaw-yaw ni mo diha. Tana, pe. Mamauli na ta sa ato, pe. Dali, dali. Dali. Ayaw ninyo hilabtikan ang itik. Bibot. Bibot! Malayo mo sa itik kung ayaw mo pagtuol niya. Ha? Pero, bot. Tapaw na. Awas ka ninyo! Isulti! Ako pwede ang kamahitabo din eh. Yay. Di maayo, bot nga imuming tiunan o pistola, ha? Di may mga kriminal. Bitaw! Huwag kay katungod yan ang mananapa. Ako nang bawion. Kaya ako'y tinuda ng tagiaan ng itika. Kung gusto ka ron patas, bright maganda akong itik. Atong papiliw ng itik kung nasa siya mudool. Kung mudool ang itik na mo, imo na siya. Pero kung mudool ang itik din ako na siya. Sige, deal! Ako'y unang mutawag. Tik! Dali, Tik! Duol na ako, Tik! Duol, Tik! Dali na, Tik! Duol! Amo mudool. sige, ako na sad. Bebe, ako itawag. Happy! Happy, doon ako! Dali, happy na kidak! Doon ako! Happy! Kaya mo pa ulit na sa ato! Oh! Kitams! Ni Ara! Ni Dula na akong itik! Si Happy Dakidak! Kami lang kitang ianabot! Ay na na pangilog! Dili ko mo sugot gamain niyo siya. Unya, sao malalato ini ron? Nga ang itik naman yun ang muba na mo, be. Kinahanglan tudluan nimo ang itik ka muduol nako. Uy, wakoy mahimuan na bot. Ay. Di ta makabuot kung kinsay iyang pilion. Mahimog tawgo nimo siya og balik kung muduol ni siya nimo. Imo na ni. Ikaw na manag-iya ni ng itika. Ligawa na ko ng itika. Naugtas daw si Dudong Bibot ug tinawag ni Happy. Kung niya sa duulon, muhanap sa labok niya ang mananap. Dadlo ka tunto. Wase mahimukle. Kay ang gilang mga higala ni Happy kita man, di ba, pe? Tanawa, yango-yango ba? Put mo yango-yango ni Happy? Hoy, unya, hain naman ron si Bibot, ha? Ato, may balik sila, tay. Ha? Tayo naman, Tiyo. Excited na kay kuna nga dibalik sa Happy. Pero tiso ko nga nga nagdasa yung revolver. Isog ka siya? Isog ka. Kaya ngiti, kung magibudukol niya. Ha? Kasi ako sa niyang tawag, hiwian nun siyang Happy. Oh, kaya nga naman eh. Mantingol sa din ng manghiwi si Happy. Antigo si Ray. May pasuyan da. Uy. Happy. Datawat, tuslo kong matawi. Ay! Gigi. Okay. Panghiwi na good, Pi. Panghiwi. Tala, Tiyo. Giwian. Giwian ka, Tiyo. Gusto nang ni itika Kamu ulit siya sa tanan, sir. Bright, kiniitika. Maura ni itik nga sungugan kayo, Tiyo. Pero may na lang kay miuban ni siya ninyo karon paul ini sato. Maubitaw nga lipay kay Micho. Kay gipagukod pag gumiin niya ug layo kayo. Uy. No, kutasan na gumi, dinagan, ginina, sir. Ha? Layo kay may naabdan, oy. Hasta mi, gisungo ginin niya. Igor mi gisayaw-sayawan dito sa kakahuyan. Ay, salamat Hinoon nga nahibalik na nato si Happy. Dot ato sa pagkano sa Happy, bi. Kaya sige gutom ni itika. Oh, mas mayo pa, Clay. Sabay mong problema, Bibot. Isog man kay kagnaw. Naglagot kay Kubrin. Kinakita na utan akong itik. Nasab! Unyawa ni mong badakpi. Naunahan ko nila ni Andot o Paklay. Oh, wala ni mong kuhaan nila. Binuang kay itong itika. Bright kaayo kay murag tao. Nga magkasabot ko ni mo istoryahon. Okay nga no. Imo dagi ka istorya ang itik. Nag-abot manggod mi nilang Andot. Nagdungan mi og kakita sa itik. Ako na unta to nga kung anon, mailog ang itik. Pero di malas kay tuwa magid mo uban nila ni Andot. Ay imo ang tatong gisipaw. Aron madahag yun imo din. Wa ko makadagsik paw. No? Armas na kong nada. Lisod masab kay ako pusilon. Ang nakalisod kay mihana unta kog duol aron akong ilugon gikan nila. Gihanan masinon kog labok. Pwerte na akong kuyawa hinon.
Natagam ka? Natagam ka nga naigog ka stamparo sa itik niya itong isang adlaw? Di malalim oy, Brent. O niya, saan naman ni mo, anak? Madlok makang itik ni mo. Unsao naman ni pagbawi atong itikang, nga tu amang ka tumaanad nilang andot. Balik ko na ako sila si Andot dito sa ila. Ako sila manduan og pugson aron sila mismo mo'y muda sa itik diri nako. Ha? Imposible kay mo sugot sila, Bibot. Di sila mo sugot? Aw. Pasensya ta. Maglisto jud ka, anak, Bibot. Kaya ang itik ko, doon maanad nilang andot. Saan na nila? Naanad nila hinaw ng itik nila, kay wa man itugan ni Andot nako kaniadto ang sikreto niya ng itika. Kay kung nasayod pa lang unta ko sa sinugdanan, di gito nako ihatag ang itik nila. Naanad daw tato nako ron. Mao na nakalisod ka ron diha. Daghan kay kag sulbarunon atong itika, Bibot. Ilabi na nga, wa dyan tumaanad ni mo. Di ni mahimo. Kinahanglan tudluan ni Andot ang itik, kamo ilan ako. Oh, may lagi unta kung imong ikasinabot sa andot. Ako gisang istoryahon. Bahin ini. Kay ako ang dunay dakog katungod niya to. Ako mo'y tinudan ng tag-iyan na itong itika. Naman si Happy Andot. Tuwa na, Cho, sa iyang kwarto. Kauban sa iyang bagong asawa. Salamat din taon. Nawasan na kita sa itong kabalaka, Dot. Kaya nauli na ko na ito sapi. Ang maayo nena, no, kung pagawason man ninyo siya diha sa luyo, higtan ninyo ang iyang tiil. Uy, di mayo nga higtan, Cho. Kay mag-wild si Happy. Mo na nagkalisudot da. Kung ato ang buhian pagbalik si Happy, delikado mulaag sila siya glayo. Oo na. Manay itong tunanog maayo ron, Clay. Kay di rabagyod sa maayo nga nara sa pirmis siyang kwarto, kauban siyang asawa. Kay magluya ang mananapan ay. Pabutangan na ka na itong atop na sluyudot. Nga pwede rang makalupad-lupad si Happy, pero di kagawas. Mo na niyas kong nahuna, Clay. Pero siya may pero, Dot. pabor na to ng hunaw na Pero murag di sad maayo nga atong pugngan si Happy nga magawas-gawas sa koral nato. Samas na itabo nga iyang giluwas bila. Kay namatikdan nako nga muluwas gyud og tao si Happy gikan sa mga taong dautan. Murag doon na siya gahom nga makamatikod sa unahan kung doon ay himuon nga dautan ang mga malditong tao. Sakto ka, Andot. Lisod kayo nga ato siyang pugnan niya ng bahina. Selfish ra sa kaita kung himuon na to ni Happy nga ato siyang bilangguon para sa kaugalingon na tong interes. Ngayon, bitaw, no? Pero unya, Dot. Ato pasidahan na to sa Happy nga magawas-gawas. Ha? Narabas bibot nga naning kamot yun nga makuha niyang mananap. Kung saan nga na to ini? Siya, musugot na lang ta? Nga maato si Happy sa magkamot unya ni bibot? Ha, Dot? Gibasol ni Brenda si Bibot sa pagkahugno sa iyang mga negosyo. Tungod kay ang tanang pagtagad ni Bibot, tuwa naman lang kanunay sa etik. Gibati og tumang kagool si Bibot ug nanganti nga buhion niya pagbalik ang iyang kompanya nga nasira. Mao nga iyang gihagit si Andot nga kinahanglang pahuamon siya og dakong kantidad o bawion niya ang itik nga si Happy. Di ko maingon ini kung nagtugaan pala muna ako sa tinuod. Kay ang gamhan ng itik, ako mo'y labing tag-iyan niya ng itika. Ako ka ng itika ug mao ka na bugtong kabili ni papa ug mama, dinhin ako. Busa wa mo'y katungod niya ng mananapa. Usa pagpili, pautangon ko ninyo og dakong kantidad o inyong iuli na akong itik. Tumaga ko ninyo palihog, Andot. Una sa tanan, Bot. Kay nangangkon mangyog ka nga ikay tag-iyas itik. Unsa may imong kaligunan nga ikaw gay tag-iyas mananap. Suma! Ang libreto, ako mo'y unang nakakita. Og kanang itik nga naan ninyo, pares na sa akong libro. Mga tikasan lang kaayo mo, inyo pang gisugo si Boy Kidhat aron sa pagkawat sa akong libreto. Murag wa kita magkauyon ng bahay na, Buta. Ug ngano di man magkauyon? Tungod kay bisag gamay, wa gyud kay angay mapanunod gikan sa akong mga ginikanan. O siya yung mapanunod? Ako ang bugtong tag-ining
tibok kasinda. Busa kulunsang niya din ako na ang tanan. Bilib kay ko nimo nga makapangangkon ining tanan bibot. Kaya ang tinuod, bisag gamay. Wa yung kay imo aning asinda, Hermosa. Ngano? Doon na kay kamatuoran sa imong pagpangangkon, ha, Andot? Sinagop lang ka, uy. Ug ako mo'y bugtong lunlun nga iridiro nining dapita. Sa imong gibuhat ni Papa ug Mama, may tuno ka pa nga mga angkon ug katungod bibot. Ngano? Namasangil ka nga doon ako'y kalabutan sa ilang kamatayon? Nahibaw na mis tanan tinuod, bibot. Sa tanan nimong gibuhat ni Papa ug Mama. Ug sa imong pagsunog sa tanang ebidensya batok nimo. Oh. Mao ba? Ipamatuhod din Diyos korte, Andot. Kung nagduda mo na ako na may kalabutan gyud ko sa kamatayon ni Papa ug Mama, kay kung di na ninyo mapamatudaan sa korte, basin masumbalik ra ninyo ang tanang mga pasangil ninyo, batok na ko. Oh. Mo na among paningkamutan, bot. Sa gayon nga makahipos na may dugang saksi o ebidensya batok nimo, di yu ka na mo pasayloon nining imong gibuhat na mo. Sige, buhata! Ayaw ipagi og hulga ang imong mga pasangil, Andot. Kaya bisag gamay, wa ko mahadlok sa inyong bahad. Andam ko matubang bisag unsang oras aron ipamatuod ako sa korte. Nga limpyo og lunsay nga akong konsensya nga wagi ko'y kalibutan sa inyong mga pasangil ako. Mao na'y kalaki ni tatay nay. Naglikay ganito ni Bibot, iya sa linundad-on din Aw, masuway siya. Kay, ako ra bang gisultihas tiya susan nimo. Nahilabihan ra bang sukuaw eh. Basing kuno og mutabang siyag tamparos ni guryog ni Bibot. Iwa di gisultihan si tiya, nay. Ay, akong gisultihan ay. Nasuko, kayo siyang goryo. Na, malditar ba kayo ng akong igsoon? Mas maldita pa na nako. Der ba ginahilig og daghang istorya susa, mamogno, gyud na dayon. Kanang nay na may isog na iro sila si tiya Susa. Kanas kiki ba? Ato nang ipapahit si Bibot. Na, ipakaon na lang gyud nato na siyas mga buaya dias may sapa ay. Ha, sa muka ng Bibot nay, uy. Itungod man sa gunas imong amahan nga way buot, way huna-huna. Naglibugid ko. Kung maanhi magana to si Bibot, na, matagbo sa tutag maliban anak diri. Na, ako rin bahala anak Bila. Mahimog di mo tagdo nas Bibot. Ug kato sang amahan nimo, no makatilaw gyud na kung kastigo tong tawhan nato kung maghimo gyud siya tinonto ining dapita. Kauwaw ba na to nay, uy, kung makiglalis sa tatay ining dapita? Nakita'y mauwaw, pero katong imong amahan. Sos, di na to dotlan og kauwaw. Ay, kalabad sa itong aning kalakihan, nay. Bisag asa siguro tamo tago ini, di kita lungon anang Bibot animas. Aw, kinsaray mauwawan unya kung magsige siya hasol nato din he. Basta kay ako, dako kong supak nga maghasol siya nato. Og deg yung kumusugot nga mo ani-anhi siya og mamisita ni mo din he. Dako kay ang pagtuodot. Gadi siya mapriso siya mga kabuang. Ang nabiliban na gyud nako ni Bibot, mao ang iyang kaisog sa pagtabon sa iyang mga sa nga gihimo. O adun na ba yun siya kaisog nga manghulga din hinato? Nakatawa akong minaw siyang katarungan doon kay may sister mo siya. Nga siya yung nagtagya sa itik. O kinanglan ko nga, imo siya pautangon o dakong katidad kay, ato ko nagikawat yung itik. Ala! Karon pa ko makakita og tao nga mangutang unya mo pay manghulga. Katawan na lagi kay pamation lagi. Yaw mo? Nya siya sa itong teritoryo? Nya siya pa iso gayo? O niya, unsa may plano ni mo karon nindot? Klaro, magkakayo tang iyang pasumbingay nga kita ko yun kuno patubsot niya sa tibok Hacienda Hermosa. Ha? Wa ko'y balibar na nacho. Gusto kay ko nga palito na lang nato ang Hacienda Hermosa aron ibalik nato ang kamaya ining dapita. Mao na atong itanyag niya. Sigurado ko nga mao siya niya na nga sugyot kay sa ato siyang pahumon og kwarta nga wa gyud ta makasalig niya kung iya ba ka ng bayran. Tuka sir, tuka. O na. Atik na tiyang giingon nga mautang siya. Unya iya pasangil ang itik. Gusto gid bibiyot. Bibiyot ka man. Gusto gid ni bibiyot. Ruhaklay. Talk sir. Oh. Gusto gid ni bibiyot nga makipanupin siya. Dagi na. Bibiyot. Na. Ay! Sagli lang, Cho. Sagli Dahil, lang. no?
Kaya ato siyang istoryahon og balik. Hindi na mga butangan, tiyo. Nadagi na. Kadiyot, kining paliton na lang yun nato, Andot. Nahibaw ko nga nanginanhangan kayo og kwarta si Bibot karon. Pero di tamo sugot nga ibaligya og mahal, sir. Kaya basig, magpatuyan sa presyo. Sabuto na to siyang mayo. Yun na, ano na nato, Andot, kung pilag yun hustong presyo nining tibuok asyenda, kung pranglit, musugot siya nga atong paliton. Yeah. Sige, tiyo. Ato nang tunag mayo. Mga buang kini mga tawhana da. Mga hilas kayo. Mula na kinsa nga mutubag-tubag na ko. Mga panuway. Yan na nagyaw-yaw man kadihag maayo. Hindi sila sa landot ay. Pwe! Ginsulto ko sa mga kwanggol. Tiya amoy, wakulo ko'y angay mapanunod ining asinda hermosa. Labi na nga ako kuno, may responsable sa kamatayon ni Papa ug Mama. Ha? Gipasangilan kanila? Mga simberkwin sa impacto general. O isulti nila. Gusto kay pagawas ni Andot. Nga ako kuno, dili angayan nga makapanunod sa tanang kabili ni Papa ug Mama. Kaya bigo nimo. Naghando man ko na si Andot. Nga siya mo itinud-anay ang anak ni Papa ug Mama kaniadto. O niya, doon na si kapakitang kamaturan. Oh, mao na iya problema diha. Nahibaw ko nga sekretor kay na sila ron nga nangita og paagi nga makabintaha sila nako. No, ayaw gyud pagsugot Bibot. Nga daog-daogon lang kanian ang mga tawhana. Mulang? Ha, ako magpadaog-daog? Wa pa sila makapabor karon, Brenda. Mabawi gyapon akong itik. Na, makasuway magit sila nako. Ay, kalisod ba anang itik oy nga bawion? Nganon dili ba nimo i-contest sa korte? Aron mabawi gyud nimo itika? Di na kinahanglan og korte-korte pa, Brin. Musugot o sa dili sila. Ako gitong bawion ang itik, kaya kuha man to, di man to ila. Onya, kay di man ka to nila ihatag nimo. So man na nimo pagbawi ang itika ron. Ako pa, marugod ko. Buhaton ginako ang tang paagi. Kung di sila madas sa minaayo, makita gid niya nilang ilang gipangita. May buhaton nga daotan? Tanawon talong niya. Mahitabo gid ang dili angay mahitabo kundi sila magtindarong nako. Ay, ako pa nimo Bibot no. Kay dako man jud ka ang imong pagtuo nga tungod sa itik na dato sila. Mangayo ka na lang ubahin nila. Imo sila sabuton nga tunga na lang mo sa abot ni adtong itika. Maayo ka, Bren? Di na ka malkansi ana uy. Wa pay labad sa di ba? Huna ana. Ibutan ta lang ha nga makakwarta sila og binilyon ni anang itika. Gikan sa halin sa mga bulawan. Bisag naa kay sa bilyon, di nakalugi ni anak Bibot. Mahimo di na ka makig-away nila. Ayoko lagod nimo sila og sabot good. Pwede pa buhion nimo pagbalik ang imong mga negosyo. Murag maayo sa nang huna-huna ada. Mas maayo na nga huna-huna kaysa makig-away kanila ug mamugos ka nga imong bawion ang itik. Maayo sa nga huna-huna. Pero time pa, unsaon naman lang kundi sila musugot. Ay suwayi una. Kundi magigani sila musugot, kana nang higayon na nga, muhimo na kasi mong gustong buhaton. Maayo. May pangutok sa gana. Nindot sa naghuna-huna, ada. Sige. Akong istoryahon pagbalik sila si Andot niya na. Ayaw hagid sila og istorya. Pagpaupos. Ug ipakita nila nga wa kay daotang mga plano. Nga ang imo ra gyud nga mangayo ra jud ka sa imuhang bahin. Husto. Nakadahay kay ko diyan ang huna-huna. So, sa pa may magipaabot? Buhata dayon na. Buhata din na akong gitambag nimo. Kay mao na pinakamaayo og patas nga husay nga akong nakita. Nala, sige. Istoryahon ako sila pagbalik niya na. Kuyawa ning happy, uy. Dat! Ano kuyawan mo ka? Basin ko na aton siya ipagawas ko ng hapon. Mulog pa na po, musuroy. Nabala ka man to anak lay, pero tita makapugong ni Happy kung mulupad yun na siya.
Huwag mo sayod kung doon ay nanginahanglan sa iyang panabang niya. Oo, maligisad. Pero, istoryahon lang yun ni nato si Happy. Nga, human siya musuroy o kaha, doon na siya luwason nga kinabuhi, mupauli yun siya dahil din Total, maminaw magkasabot mang yun ng itika. Sige, sige. Karong hapon, ato sa itugway das atong luyo. Mas mayo sa tingali nga iapil na to og pagawas ang iyang bagong pares nga si DC. Para di sila magluya nga naarap pirmi sa sud kwarto, Clay. Mas mayo pa dot. Arot! Clay! Oh, So, Kining nanawag si Bibot nako karon. Karon lang gyud. Ug matod niya, aduna kuno siya importanteng isulti nimo. unsa may ang importante isulti, Tiyo? Wa man siya sulti unsa. asin na kauna na siya nga. Yan ang ibaligyan nga sinda. Wa man sad siya maghisgot ana. Aw, istoryahon lang sa punya nato kung unsa man ang iyang tuyo. Oh, Basta, mao na tudot ha. Kung niya gini ibaligyan nga sinda hermosa, ay kang sugot nga ibaligyan mahal. Kay, buot kining untang hunaon nga, kining asinda, ikaw may tuludan nga tag-iya ini, ug di man siya. Sagli lang, Clay. Ato nang paminaw nang yang isulti diri nako. malagmit gyud andot nga ibaligya gyud niya kining asyenda. Aw, magagalaw niya ni sa sabot-sabot, yo. Kung makauyon tas presyo sa iyang itanyag, ato paliton. Pero kung mo overprice siya, ato sa paugatan. Kana, gidot, kana. Kano samang kuno niya, kano samang kuno siya mo anito? Karon kunong hapon, muanhi siya dinhi. Noy, Goroy! Oy! Goryo, Goryo, sir. Sir Bibot. Hello. Asa magkapaingon, sir. Hal. Mato ko sa ilang andot, Noy Goryo, kay doon ako importanteng tuyo nila. Sir Bot, doon ako importante isulti ni mo. Unsa man na, Noy Goroy? Goryo. Goryo, sir. Kuan, sir ba? Akong gipahibaw sila sa abiyang ubila nga mubakasyon ta sunod simana dito sa Valencia. Unya na eh. Naigamay kayong problema, sir. Hal. Di sila mosugot nga mubakasyon ka nga uban ko? Mauli ginay akong problema, sir. Hal. Hal ako kutob, sir. Ako naman na. Oh. Noy Goryo, din at ko mahibong yan, Noy. Pero sa ko nakita, Noy, mura man og wasab kay gahom nga makakontrol nila. Kanakuan, sir. Abi ni mo, Noy. Naibawagid ka. Nga dako kay ko gusto sa imong anak. Gisaad ako nga buhaton ako ang tanan nga bisan ihatag pa nako ang katunga sa ko mga bahandi basta maako lang siya. Pero wa man gihapon. Bisan sa imong mga saad nako nga maangkon ra nako si Bila, mura man og misa mo tinuon nga wagi ko esperansa sa imong anak. O suma makailabing maayo na akong buhaton aron nga maangkon ako si Bila, Noy? Ha? Noy Goryo? Magpailob lang una ta, sir. Usa man di man ta kapugos. Good sa akong anak, sir. Kurbida, mura bag nausab ang tuno sa imo sinultihan, Noy Goryo? Wa ko mausab, sir, oy. Ang ako simpatiya na gihapon nimo. Gusto kay ko nga ikaw gi makapanag-iyas kong anak. Ha, Paul! Pirmi naman ko makadungog ni mo, Noy. Agay. Kapila naman taon ni mo balik-balika pero wa may nahitabo. Naglikay naman ganin akong imong anak. Pasensya na kay ka, sir. Sabi ni mo, Noy Goryo. Dako kay kog respeto nimo bisag nakabantay ko nimo nga medyo may pagka paling-paling ka ba? Mura kag kawayan. Kung asang hangin to asa ka dito mo keki ay. Dako kay kog respeto gihapon nimo. Kundi patungod nimo tingali sa gibuhat nga pagtamparo sa imong asawa dire nako. Tingali nakasuntok na kog tiguang. Pasayloan ang yun kay ko, sir, ha? Mipahugaw lagi ko sa kong gibati, Noy Goryo, kay dako kay insulto nako nga likayan ko si imong anak ug sa imong asawa. Sobra na kay ilang pagbinastos din ako. Yang ang ako lang unya sa sultihan, anak, sir Bot. Kanao, kanang pagsinangpitan naman ako, sirbot? Nakaminos ka na ako? Ha, Noy Goroy? Dili, Goryo? Dili, sir, uy. Bantay, ha?
Igoryo, timan eh. Okay, bot. Timan ini akong gisulti nimo. Oh. Makibot ka karon. Sir, bot. Okay, ayaw sige suko na ako, sir. Timan ini ako gisulti! Oh, ato ni. Na ako ni mo. Oh, paling-paling iking naong ani. Sir. Timan ini, ang tanang pailob doon ay utlanan. Manghinaot ko nga sa imong saa rin ako, maako gyud ang imong anak. Kay kung dili, basin og makahimo kog lihok nga dili ninyo mauyunan. Unsa di imong buhaton, sir, bot? Buhata ang tanan oy Goryo isip amahan aron sundon ka sa imong anak. Kay paninglon tagid ka sa imong saa dinhi nako nga maako gyud ang imong anak. Lingkod, bot. Lingkod. Good, bot. Daghang salamat. Sugo sa mayong pamatasan, mayong hapon ninyong tanan. May hapon sa pre. Sumaya mo ikalaga ni mo, bot. Ay! Siyempre. Niya ko andot kay gusto kong makighusay ninyong tarong. Kana da, murag nindot pamation, pre. Ninyo ra ha? Ugway labot ng inutil nga dako. Siya inutil. Papahawaan ninyo ning inyong boy din hiandot kay ikaw ra may akong tuyo og si Ruben. Mo'y gusto na akong istoryahon. Pare. Di ko makigistorya sa mga tao nga way labot din he. Yati ra, giparim ka itika. Pre. Kita maglalisan, ano? Si Paklay, dunay dakong katungod din kay giisip na ko siyang sakop sa among pamilya. Kitams? Ako rin sakot pamilya? Ha? Okay, bot? Busa ay pati kagigilig milyonaryo? Okay, bot? Bueno. Di na ako magpaliko-liko pa sa kontuyo andot. Mianhi ko aron magsabot ta. Kay nakahuna-huna ko nga di na nako bawion ng itik. Oh, mas labing maihnoon, bot. Nga nakahuna-huna ka niya na. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa may kondisyon? Mangayo ko sa akong bahin niya ng itika. Ano mga ikagbayin? Ha? Nga ako kay labot. Ano nga mo itik? Ha? Tingog na sani. Nga nga ikag magbayin? Dako ang akong katuod nga mangayo kog bahin niya ng itika. Kaya ako mo'y tinudan lay nga tagiyan niya ng mananapa. Murag lisod jud kay nga magkaoyon tanang bahay nabot ta. Kusi lisod? Di na lisod. Di na lisod andot. Kay mao ginay husto nga husay. Kung di mo gusto kagubot. Unsa may husay na nabot? Tingog ka sani. Apil ko. Nagugo diri. Tingog Unsa may husay na nabot? Tingog. Wate angay husayon. Anang bahin na? Kay unas tanan, wa kay katungod sa mong itik. Kami mo'y tag-iya sa hayop, busa, wa kay labutan na. Wa ko manhi aron maglantogi taniana. Mianhi ko aron na magkauyo ng atong hunahuna. Gikasubo ko kayo namo, bot. Awa. Sabot na nang yuri nung kuda. Gikasubo kay namo, bot. Awa. Ha? Menam klaro ba? Wa gyud mi angang ihatag nga bahin diha nimo kay wa gyud kay labot sa mong itik. Nawa. Na hinuon ko'y tanyag nimo ay. Wa ko magkinahanglan og laing tanyag andot. Ang akong gusto nga inyo ra kong bahinan sa nakwarta ninyo gikan sa itik. Mora ginay akong gianhi dinhi. Gusto makamog kalinaw. Bisag asa pa ta mag-abot, bot. Sa bot. Kay ginamahimo lang imong gisulti na mo. Daghan na gamit sa mga sirbot. Helom! Ikaw paklaya karon tim. Isumsum ta karon. Ayaw. Unsa may gusto ninyo? Ayaw, bot. Unsa may gusto niyo kalinaw o kagubot? Kay kung dili mo muuyon nini nga akong tanyag, aw kamo lang. Basta kay ako. Digi ko muuyon nga inyo rang suluhon ang inyong nakwarta gikan niya ng itika. Maningil gid ko sa kumbahin. Ayaw may ibot. Paningil! Paningil ako to sa umahimo. Pero ay may ibot. Ikaw ha? Ano man? Nambiruan ka sa listahan no. Oh, Nara ninyo! Basta ka nagpahibaon ako. Nga mo gusto kong mahitabo. Pagampo lang, bot. Nga mausap ni nga mong huna-huna. Kaysa pagkakaroon, hugot kay ning among desisyon. Buhata lang kutom sa mong mahimo. Kung unsa may naa si mong huna-huna.
sunod simana, ha? Natay, ano lang mo pag-anhigod. Kay mahimo lang unyang dakong kupot. Ni si Tiya Susa, nagbahad nga kung muanhi mo, awayon nga kung niya bibot. Ako rin mo na, Bila. Di na ko pa ba nung bibot, ako na siya gisultihan. Sigurado ka, tay? Sigurado lagi ko. Inay mong nanay, ha? Ako rin mo na diha, ha? Naamas nanay, kamulay pagsulti, oh. Dadi ko'y. Di na ko magsulti sa mong nanay. Nakadungog na ba? Punta pa ibawa na siya. Di na ko ganahan. Hello, Goryo. Puntang ko na niya. Hoy, Bye. nga di ba kuno ka makigsulti nako? Bye. Kadungog ko, di ka makigsulti nako. Nga Ikaw na naman. ko nagpaibawan yun niya, abiyang amo na ko sul simana. Bye. Oh, siguro Taysa. Siguro Goryo ha nga ikaw rang Bye. pusa. Kay kung Bye. ikuyog di mo nang imong agaon nga Bye. demonyo, alisto ka lang kay Bye. mulupad yun ning akong kumo diha nimo. Isubya ni mo, bye. Oh, may nang mahibaw kang daan, Goryo. Ang dami kong lamon-lamon ni ganahan ako niya, ha? Bye. Lamon-lamon sa imong kagaral. Bye. Ha, basta siguro agyod, Taysa. Bye, Basta bye. siguro agyod ha nga ikaw ra ang muduaw Ako na lagi! Wala na niya kung yung balik. Mutawan kong balik inyo kung magkapalit kong ticket o niya. Bye! Nahala, sige. Bye, abiyang! Nahala. Wala na, nay. Wala na, gyud. Pana, gibutang. Bising linya. Tinuod ka to nga muanhi siya nga siyara? Aw, di man siya makapamakak ba kung muanhin na siya. Kay kung uban niya bibot na ako gimahamag niya. Sugato na ko siya kumo. Kadira basta tay, way klaro usahay. Ay, sa usahay. Wa gyud bitaw na siya, klaro. Maotoy amahan ni mo, taphaw. Dili ko gusto nga imong undangan sa pagpaniid bahin anang itika. Kasi Pipot, kusganon kayong mabawi niya ng itika. Tinuod yung tingali nga gamahanan ng itika, Bren. Malagmit, kay makigkamatay magisbibot. Kung tinuod man gani na kanang itika, mahimong bulawan ang iyang balibo. Dako ka ng sapi. Kung tinuod man gani na Harold, unya kita makatag-iya ng itika. Kita na unya mahimong labing dato sa tibuok kalibutan. Hiniga ka, no? Kung may tabo na. Magpahimo gyud unya ko og palasyo nga pulos gold, Harold. Unya ang akong plato, ang akong kutsara gold jud. Kinahanglan nga gold jud ang tanan, hasta ang akong kotse. Kutob lagi tas damgo ini, Bren. So? Usay kutob sa damgo? Ha, himuon ta na, Harold. Kinahanglan nga ikay makakuha ng itika. Pero ang problema lagi, naalman ka na ni Ando. Ay naalagi nila. Pero kinahanglan makawat na nimong itika kung imo na makitaan. Kang bisura sa bana, eh. Ulas ta na, no? Wa pa kuha kita kung si dagway ng itika. Ay matod ni Bibot, laki kuno ng itika. Unya, doon ay combination ang color. Doon ay puwa, asul o brown. Kadaghan na ba sa itik kay yung anang kulor, eh. Ay mabit ang imong panidan og maayo. Saor ka na ko, no? Kung mahiyo man nag-gold ang malhibo sa itik. Sigurado gyud ko nga di na gyud nabuhian pagbalik lang niyan do. Itangkal gyud nila. Ya, sa na to pagsoda na silang bahay nga daghan man kayang mantay na. Be. Hey, pangita ganig paagi. Sayon kay pag-ingon nga mangita og paagi ba rin. Pero lisod kay nga tahas oy. Pasig maglurat lang atong matas pagkawat atong itika. Mao ni nakadaot nimo, Harold. Kay dali ra kay kang mulunga. Dali ka mo surrender. O ba kang kasugod mo balipad na ka? Ako baliban oy. Ako ba? Nga imposible na kayo buhian pala ni Andot ang itik. Suwayi lang good. Panidi una dito, panidi kung unsay imong mahimo. Pamasin lang ba? Kung wadyo kay mahimo, aw, saon taman, way swerte. Pero ayaw lang jud pag-ingon nga lisod. Kay mo tapol naman kung ka kung magsikag una-unaan ang lisod. Sige. Yan tabag ng tugi may tuna na. Sige, ako na maton. Pero kinahanglan ko kauban. Palita kauban nga ka nang masaligan. Pero kinahanglan dili nimo sultihan kung unsay sikreto ni anang itika, ha? Oo, di lagi. Pero kinahanglan daw kwarta. Kwarta na sab. Natural. Di ba buhay ang tao kung may kwarta, oy, Brinda? Sumayan kanon kung wasi palit. Labi na kung magkuha tong tao ka, muabag ako. Ay, kagkasto ba yan nato ini, eh? Wala ba ako'y trabaho, ha?
Nya si Bibot, tagsa na sa muhatag nako. Kada kalisod na ba siyang maayo ron? Nah, kada sa bibot pul-pul sa kinatawa na eh. Na, di na lang una tamang hisgot bahing Bibot. Kay mo taas ng ato istorya. Basta ang importante, malihok nimo ang akong gisugo. Kaya ko kwarta na be. Nala. Oh. Naay 5,000 na ko. Budgeta lang una niya. 5,000 ra? Uy, di mo ko mabuhi ni Brino eh. Napun ano niya na nako sa sunod na tong kita. Siguro abi ha? Ay, oh, lagi. Nang ipaibaw nila ni Andot ang tanan. Hatagan na to og seguridad ang ato mga sakop aron di na mausab pa ang mga nahitabo kaniadto. Oo, sige. Sige to na, bye. Ay. Uy, hapon naman di kayo. Hapit na rin mga alas 6 sa gabi. Uy, di na. Murag ganihan akong nagkamatikod ni kutsiha na. Kung wa ko masayop, ako na sa gisundan ini. Paspasan ako nga akong dagan. Wala lain. Ako na yun ang ilang gisundan. Murag lain yun ang ilang tuyo. Kinahanglan nga makabot dayon ko sa bay. Kinsa masab kaha katong nagsige og sunod sa kutse nga gisakyan ni Ruben. Higalaan ayo say pas magpawina ang uban pa mga sumpay nato sugilanon. Happy Ducky Duck. Tagsuwat Emmanuel Sacol ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Musika gipaom ni Joel Vince, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Garing, talit sa RMN Drama. Kumoto ka listeners ang part 8 sa Happy Ducky Duck, no? So, ay kabalaka kaya to yun yung humanon. Panikamutan to yung mahuman yung dramahan, no? So, ato silang ipuli-puli mga ka-listeners, no? Kaya mabiyaan sa dang uban nga drama nga yung isunda, no? Ato lang ipuli-puli aron maangay gid ba? Nya, si Aser man to. Naglangas lagi. Adara si itong IDKX HXNX. Ano po title lang team song sa Managlahi ang Dalan? Ang background music po, ano title po? Salamat. Ang title aning team song sa Managlahing Dalan kay He Ain't Heavy. Kalimutan ko. He Ain't Heavy. Kalimutan ko. Pasensya mga ako na ibutang sa he ain't heavy, he's my brother nasa lyrics, no? He ain't heavy, he's my brother, so lonely. Muna siya, he ain't heavy, he's my brother, no? Muna yung title, ano yung theme song sa Managlahing Dalan, no? Ang kakanta na kay The Hollies, no? The Hollies, HOLLIES, sa may basa na The Hollies. Basta ang title kay He Ain't Heavy is My Brother. Search na dali na ma-search sa YouTube. Sa naman to kay Galangas naman po. Si IMEM's YouTube listening from Saudi Arabia. Salamat IMEM's YouTube di sa Saudi Arabia. Si Marlon Suko nindot yung dramaha idol. Salamat kay Marlon Suko, no? Si pagpaminaw. Og si Lenny Omega, sige ko katawa sa balak-balak. Agoy, namina, nagtanaw di kasi ako mga balak-balak sa una Salamat Lenny Omega, no? Si Nimalus Beans, okay kayo idol. Salamat kay Nimalus Beans, no? Si Inday Lee, no? Wala na ba kasunod? Mga nino Inday Lee, no? Ang part 8 sa Happy Ducky Duck. Magatang na po mo sa sunod na po, no? Ato lang ipuli-puli aron maangay, no? Ang mga drama. Sa ramtong uban na nilangas naman po silipon. Tumawa na sa daan nila asa to the
Adalah si Randy Castro. Salamat po idol sa part 2. Way sa payan Randy Castro. Nya si Lingal Habman, thank you kay Sir Idol. Take care always, sir. God bless you always. Salamat kay Lingal Habman. Nya si Charis, no, present no si Charis. Salamat kay Charis no. Naminaw gyapon si Charis no. Salamat kayo. Nya si Sapantas Vlog, thanks idol sa bagong drama idol. Pa shout out idol. Thanks idol sa bagong upload. Thanks idol no. Shout out nimo sa Pantas Vlog no. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Si Nimalus Beans, nice kaayo imong mga drama idol, makalingaw. Pa shout out lang ni Jillian Sulamin na minaw po sa imong mga drama idol. Salamat. Shout out ko ni Jillian Sulamin no. Salamat sa inyong pagpaminaw no. Gi shout out ka ni Nimalus Beans. Si Darlene Sumagang, ganahan jud ko sa imong download sir kay tag-as ug paspas lagi ka permi sir mayon ta og Percival drama, God bless. Salamat kay Darlene Sumagang no. Ato pa ng subayo ng mong drama no. Malugar ng topohon. Ato pa taon og makakuha ba ta og kopya na. Nya si Nimalus Benz na nagsumpay sa Happy Dakidak, nice idol. Shout out ko idol ni Jillian Sulamin na minaw po sa imong mga drama. Shout out ni Jillian Sulamin no. Gibalik-balik jud ka og pa shout out ni Nimalus Benz no. Og si Annalyn Samson naman sa taaning drama idol. Salamat permi sa pag-upload always nimo idol. God bless you always nimo. Salamat po Annalyn Samson. Og si Annalyn Digamon, magsige na lang tag hinulatay ani. Naminaw siya sa maghulat ako. Nya si Annalyn Samson mahimuot man sa anang mutya ni Baliling oy. Katong nag-comment no nga mutya ni Marimar ko no. So nasayop to mutya ni Baliling ang sakto no. Wala man tayo nadunggan nga drama nga mutya ni Marimar no. Salamat nakatawa si Annalyn Samson. Si iMemes YouTube, sugal gid ang makadaog problema kasino pa more. Wah. Mao gid. Nya si Rocky Vlog, minaw na sad ko drama lord. Salamat kay Rocky Vlog no. Nya si Cindy Bautista, daghan kay salamat idol sa drama na imong mga gi-upload. Makawagtang sa kalaay. God bless you always. Salamat kayo Cindy Bautista no sa imong pagsunod o paminaw no. Naminaw siya sa Managlahing Dalan part 2. Ug mao to mga listeners no. Salamat kay informal ang cellphone ron. Wa kayo galangas. Mao to mga listeners no ang atong drama no. Aw to. Okay. Part 8 sa Happy Dakidak. Ug mapuhon na po no kay duda jud ko makadlawon niya pa-upload no. Hindi ko makatug ko mabuntagan na po ni. Mga listeners kay dugay mo ang pag-export ba nga i-upload pa dugay pud kayo no. Unang kung makatug ko mabuntagan yun mga listeners. Kung sa makatug mabuko nang magsikop paabot madugay kayo. Unang mabuntagan no. Di matulong sa oras. Ato mga listeners, thank you so much for watching and for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all. God advance. Merry Christmas.